Yan na, kanina. Okay. Tubil sa tubil. Okay. Timer starts now. Tujan i-time kayo, wala ka prepare. Wala ka prepare na, as Biblia ako . Sige. Punya na ha. Stop ka. Stop ka. Di lang sa magdali kay mahuman na hapon. Pikit. Maya tag space. Ano lang ha? Take your time lang. Okay, balik ko na to. Timer starts for 15 minutes. Hello. Maayong gabi sa tanan. Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuhay ang lahat ng mga albularyo at antingero. Lalo na sa mga taga Bohol. Akong pamatud-an sa tibuok kalibutan nga adunay anting-anting nga dili direktang mabasa pero masabot kay nagtuo ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga iya ra gyud yawa mao ra gyud ilang nailhan itaon. Akong isulti kaninyo ang kamaturan nga ang kinadatuan nga mutyaan og anting-antingan si Kristo sumala sa mabasag masabot pero di direkta letra po letra ang anting-antingan siya pero makapahaom ako ni ana. Maoy akong dala nga kamatuoran nga akong pamatud-an sa akong kaatbang nga pinangga na kong pari. Pinangga kayo, ginatahod ako may gabi sa tanan. Dalaygon ang Dios sa langit ug sa yuta nagbuhat sa tuburan sa kinabuhi kusog og balang espiritu nga nas matag usa kanato. Akong sugdan pamatud-an diretso kay gamay ra kayang oras. 15 minutes ra. Unya maughan na dayon taglaway. Ang buot pasabot sa lalom nga tinubdan sa pulong anting-anting. Mabisaya magma-in English, pwede tawgog talisman, charm, amulet. Dinhi sa Bohol, pwede tawgog tangel kung inyo nang gi-research. Mga Bisaya, habak, dagun. Akong pamatud-an sulod sa 15 minutos, sumala sa referensya mabasa. Ako nang sugdan. Naguluhan kinig espirituhanong hinagiban. Ambot lang kung unsaon niyo pagsabot mga katawhan. Kung tinuod mong nakasabot sa pulong sa Dios og nakatugkad. Unang basa, mga hinagiban nga espirituhanon, Episo chapter 6 verse 10 hangtod sa 20. Init kay nga isyo sa amuang mga albularyo antingero ang gipangyawaan. Wala lay kalainan kanamo si Kristo nga giingnan itaw giyawaan. Kinsay nagingong nayawaan di ra ba pod yawa. Segunda pod siguro yawa. Kay naghukom naman sa iyang isig katao. Nagingon din sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pakigiusa sa Ginoo, pinagi sa iyang dakong gahom. Tinuod gamhanan ng Dios, ihiusa nato tong kaugalingon, muampo, mualagad, musimba, mubuhat dili lamang sa pulong. Apan Nalimot ang mga tao sa katawhan dinhi sa tibuok kalibutan nga adunay giingon
espirituhanong hinagiban, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga malipatong kaugdahan sa yawa. Na ay mga barang mo nang kaming mga antingero, do na may espirituhanong hinagiban. Dili lang 7 sacramentals, oy. Buot-buot biya mo. Dili lang. Unsa ka lalom nga pagsabot niini. Dugang sa pagbasa, isulob ninyo ang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Dili man direktang gihatag sa mga sa Dios, pero adunay mga espirituhanong gasa nga naa sulod sa Biblia. 1 Corinto 12, tinguhaan ninyo na nga mga hiyas, lalom nga mga hiyas nga tinago, gitago alang sa mga maalamon, apan gidayag ngadtos mga mahuyang nga sama namong wa ka eskwela, way grado, tumo-tumuan, butang-butangan. Pero kining espirituhanong hinagiban, hinaot inyong masabtan. Sa mga mutuo lang, apan sa dili wa ko'y mahimo. Na may mabasa sa mga di mutuo. Kanang na mabasa sa 1 Tesalonica 3:2, tama ba? Kadali lang ha. Pamatud-an ako. Sa mga di mutuo, kay nawalaan man ko, kadali lang. Sige na lang ako, isulti na lang. Kay memorize man ako. Ingon sa Apostol Pablo sa Tesalonica, nga buot namong maluwas sa mga taong lampingasan, kay dili man tanan ugod dunay pagtuo. Labaw na ang kadaghanan karon di mo to. Sa Ephesians chapter 6 verse 10 to 20, espirituhanong hinagiban, inyo jong i-insist inyong 7 sacramentals nga dili lang kamoy gitagaan og espirituhanong gasa. Naa pa me mga low level, low profile kayo. Ang espirituhanong gasa, no side comment mga audience, kung way mo badlong kaninyo, kadungog ko, magbaton tag-respeto. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod. Kundili, batok sa daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. Sa mga pangulo, sa mga ana sa gahom, sa mga daotang gahom, nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. Dunay mga kaaway. Dili lang mga kaparian ang mananambal, ang gitugyanan sa Dios. Adunay matag usa nga gitagaan og hiyas. Nganong ang kunon mantanan for respect lang sa kong kaatbang nga ang kunon nila. Sumala dito sa Lucas 17, ingon ninyo ganina nga si Kristo ningon sa mga sanglahon, lakaw kamo og pahiling sa pari. Naglakaw pa lang nangaayo na sila. Wa matambalis pa pari oy. Gihiling ra. Si Kristo ang nagmilagro ato, sumala sa sugo. Okay? Sa espirituhanong hinagiban, tanawon ta. Hilom lang mo diha. Kay ang 15 minutos, short kay para nako, mubo kay nga panahon eh. Ningon pa din eh, busa dada ang tanang kahimanan sa gubat. Nagdala ba ang katawhan? Busa dada ang tanang armadura na sa lain nga term, armadura kahimanan. Gikan sa Dios. Inig abot unya sa daotang mga adlaw, makasukol kamo sa inyong mga kaaway sa wala gi pagsibog. Muna ang kining debate ha, di jud ko musibog bisag isa ka dagaw. Question and answer lang ni. Pinakasadya anad kay ko ani. Anad kay ko. Busa pangandam kamo. Timanin ninyo ha? Dada, kinsa bay nagdala ninyo? Ang inyo ra kanang inyong 7 sacramentals. Di pod mi mangilog anak, manghayo pa noon mi. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatauran nga ingon ibakos. Walang nako dada akong bakos. Pero ipabakos, ipahabak. Ang word anting-anting, Bisaya ra kay na. In English one pwedeng amulet, charm, saba, talisman. Pero kinabisayan, mga Bisayang pinulungan, habak, unsa ba? Tangil, dagon, mo na'y tinuod. Ipa, bakos, ingon isip, kamatuuran. Ingon dada, ang tanang armadura, nga gihatag sa Diyos.
Wa magdalang uban ana, wa makasabot, wa gitudlo sa tanang kaparian. Nga nabasa man unta nila ang Biblia nga dunay hiyas matag usa nga makatudlo unta. Dayon busa pangandam kamo gamita ang kamaturan ingon nga ibakos. Muna ang mga depensa sa mga way kasayuran, ipabakos, mabinaksan ang kamaturan. Ang pangutana unsa ibakos ninyo? Kaya inyong 7 sacramentals, wa man mabakos. Pero naay isa makatama mo. Saludo ko diha. Ningon din ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. Darao, salipod sa dughan. Wa mo kasabot. Inyong mga cross, parihas na ta. Di lang mo mudawat o ganting-anting na. Kay gusto mo, tutyal, sosyal ra kayo. Tutyal ra kayo inyong gusto. Nabay ingon, nga salipod sa inyong dughan, mauna na. O ang kadasig sa pagsangyaw sa mga balita. Dili lang ang kaparian mo ay mubasag Biblia. Pagsangyaw sa tanang balita. Pwede, bisan kinsang tao. Daghang mabasas kasulatan. Ingon bitaw si Pablo kang Timoteo, may kahigayunan ka wala, isangyaw ang pulong sa Dios. Mao nay kamaturan. Ayaw mo paulipon sa nasayod lang nga mauray na hibalo. Basa pud mo, parehas nako. Short kayong 5 minutes ba no? Wa pa ko kahuman sa kong ibanghelyong gibasa. Dada kanunay ang inyong taming nga mawang pagtuo. Kami ni gamit ani, wa pa mo kakita sa tinuod nga hinagiban sa Dios. Nga iyang mga gamhanang mga balaang butang nga tinago. Bantayin ninyo na kanilang example, maunay ramo sa inyong akong gigamit nga inyo harapong testamento. Hilom lang. Hilom lang sa ta. Busag ingon din dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo, pinagi nga makapalong kamo sa nagsigasa, ipana kaninyo sa yawa. Kasagaran jud barang espiritual nga sakit. Munang ako nag-albularyo nagantingero. Nga tubang ko dinhi uban sa kaisog. Dili minaoy kundili uban sa kamatuoran akong dala. Nga adunay mga espirituhanong hinagiban nga ipakwintas nga salipod sa dughan, ingon mapinurungan ang ulos kaluwasan. Nakita mo nga adunay mga purong. Tapos ingon nini, ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa inyong ulo. Na ako'y purong pero wan ako isulob. Basa lang og pamatuod. Ipapurong. Hello, break sa Brad Abing. Tagaan ka, dugangan imuha, gistap. Dugangan kag 5 minutes. Sige, salamat kayo. Okay. Bro, 20 minutes. Salamat, Father. Salamat kay dalay ko ng Diyos. Okay. Start. Basta usbon ko, ikalo ang kaluwasan, munang ipurong. Nami purong, di na mo ipakita. Sagrado para na mo. Kaming mga spiritual healer, albularyo commander. Adto mo yutang saad sa Mindanao. Tanaw na to, di mo puting itlog niyo. Ay lagsawa. Ningon din ikalo ninyo, munang ipapurong. Ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa inyong ulo. Gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu, ingon sa espada. Kanang pulong sa Dios, daghan kaayo og naglalis ana. Biblia mabasa pulong. Napoy pulong si Satanas mabasa. Pero unsay tinuod nga pulong ang gamhanan? Hebreo 4:12. Ang pulong sa Dios buhig na galihok, hait pa sa sulab nga espada. Si Father nag-exorcist ni. Pero wa po ni kakita sa akong exorcism. Dili lang kamo ang nakasayod ni anak. Ako nang hagit niya unya kumusukol siya. Unya na. Buhata kining tanan diha sa pagampo og pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayod. Pagampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. Nagampo pud mi. Gamiton ang pulong sa Dios, Hebreo 4:12, buhig nagalihok hait pa sa sulab nga espada. Kamo ra baday kabao mugamit og pulong sa Dios. Nya unsang pulong nga pod? Kaha. Latin ra ba kasagaran? Inya ang Latin ra bas mananambal.
iya daw siyawa sumala sa akong kaatbang. Hinaot di mo object ako ang kaatbang kay para challenge jud. Mapasakitan man ta ginagmay andam ta mo dawat. Paun sa mayawa mga katawhan sa Dios. Nga si Kristo namatay sa krus. Unsay giingon? Ele lama sabaktani, amahan ko. Gihubad pag binisaya. Nanambal si Kristo nag-ingon, ipata, mabuka ka, makadungog, makakita. Talita kome, kung inyo nang i-research, unsa nang pulunga. Ha? Iya na po dahil siya was Kristo kay naglatin man, naghibro pa. Daghan kog referensya, unya na nako na ipabasa, o akong pamatudan, alang sa kaninyong tanan nga maminaw. Kanako. Diingon din he, tungod niini pagbantay ka mo og lahutay gayod. Kami nilahutay mis mga pagampo. Kinsay mga tuhod nga nangaupak nagpagampo lang. Magluhod raman mo og inyong gusto. Og tulumanon nga pagampo, wa jud iya yawa. Sa inyo lang nang panabot. Kay wa mi makailan ang yawa. Pero sigihan mig hisgot nga kami yawa. Dagway baka yawa ni among gidalang kamatuoran nga nagbasa magbiblia. Ipamatod ang kamatuoran. Gamay na lang akong oras. Dre, og alang usab kanako ingon si Apostol Pablo, aron ang Dios magahatag kanako og mensahe sa akong pagwali, aron walay kahadlok nga makasulti ako sa tinago sa maayong balita. Ang mga espirituhanong hinagiban tinago na. Pero unsay gisultis kadagkuan sa kaparian? Sa pari lang. Unya na pa may labaw ninyo mga pare. Kinsa man day ang pari sa mga pari? Kanang mabasa sa Hebrews 7 verse 24. Nga ang pagkapari ni Kristo wag itog dyan sa lain. Agoy, mugawas na ko gamay stima ni. Magbantay gyud ko. Pero hinaot dili unta objikan kay para okay. Sige, salamat kay Father. Kanon. Kumbate. Gingon dit tungod niini, nahimo akong pinadala bisan aniya ako karon sa bilangguan. Busa pagampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali niini. Kay kinahanglan gayud kini. Sa dihang tinago nga maing balita nga akong gidala dinhi ang mga antingero sa Mindanao. Ani ana nagpakita sa nawong nga inyong mahimamat. Onya napamatud-an ako sa Efeso 6:10 ang bakos sa kamatuoran kwentas kasalipos sa dughan mapinurungan ang ulos kaluwasan. Dinhi ko sa akong referensya. Hinaot di pa ko putdan. Ang akong referensya, short lang kayo. Pero ngilngig ka ini sa mga moto. Pero di mo to, sulimbad ng matas mga katawhan. Anting-anting on exhibit at prestigious Quay Branly Museum. The Secret Soul of the Filipino. Kung iya pa siyawa, nga nung gi-exhibit man dito sa France, gikasuhan na unta ni sila. Gi-exhibit man. Darang gingon ang reference Loren Ligarda, Dayaw. I-search niyo sa YouTube. Ang katotohanang pangkasaysayan, anting-anting. Exhibit Actual Medallions, The Secret Soul of the Filipino. March 2018, Paris. Ang giingon, ipinagmamalaking pinagmulan ng kapangyarihan at proteksyon ng bayaning Pilipino na nagtataglay nito sa pakikidigma laban sa kalayaan ng mga Pilipino noong Spanish colonialism. Gigamit sa tanang kabayanihan sa panahon sa Kastila, sadyang gisakop ang tibuok Pilipinas. Iyas yawa, makibisog ka sa relihiyong mapanakop. Kaming mga among kaliwatan, mga tribong katutubo, gikan pas panahon sa 1521 ni Dato Lapu-Lapu nga naasibo gabarog. Anting-antingan sa ngipon sa baboy sa ihalas. Kung posilo ni mo ng baboy ihalas magatubang, swerte kag imo na, pero di ni mo makuha. Di na ihatag ka ni mo. Munay hiyas, magpakuha iyang tangil. So daghan kog mga ananang butang, nga wa na ko gipakita karon. Kay exclusive lang na. Pinakasagrado para sa mga. Isa lang ako pamatud-an ang nasa ko makamot. Sa Deuteronomy, chapter 6, verse 6, ang ako mga pulong magapaibabaw kanimo. Karon nining adlaw. Kini mamahimong timaan si mong agtang, munang ipurong. Gani mo na gigamit sa sign of the cross sa Katolik. Mamahimong timaan sa agtang, munang ipurong. Tunga sa imong mga mata.
Deuteronomy chapter 6, verse 6 up to 9. Ingon, nga timaan, nga ibugkos sa imong mangkamot. Dara na! Ang problema kung sa inyong bugkos, hikot sa inyong hirban, kaning amua pinasahi. Mga butang balaan, nga gibugna sa Dios, mga butang kahibulungan. Na ako'y mga verses, ako na pamatuodan unya. Karon, sa National Historical Commission of the Philippines, Museum of the Katipunan, nigamit sila kanting-anting, pasidonggin ninyo, mga di mo to. Kaya gipakadako mo sa tinood nga tinuuhan ka. Pero ang tinood, dara na, sa National Historical Commission of the Philippines Museum of Katipunan, ang anting-anting ay pinaniniwalaang may kapangyarihan na pinagkaloob ng Panginoon. Naniniwala ang mga katipunero, kaisa nila ang Panginoon sa pakikibaka para sa kalayaan, na ang paniniwala ang anting-anting ay kombinasyon ng lumang relihiyon at Katolisismo na ipinakilala ng Espanya. Tugkara ninyong anting-anting, oy. Pwede matawag amulet, charm, dagon, unsa pa, tangil, pero wa ninyo respetuhi ang kinaubsang katungod. Low profile ra kayo kaming mga dagwaya. Darao, pinagsamang Katolisismo, mga larawan, daghan kayo, gigamit na ko ni God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Mama Mary. Ingnon unya ko, kana iya sa Dios, kanang naa kinasuluran nimo iya siyawa, naghukom na. Mentras di mo kakitag sungay sa kuha, ug di kong mapatumba din why possess? Kay dili lang kamong kamao mo exorcism, kundi kami pod. Kay adunay Episo 4:4, mga espirituhanong gasa. Sadyang nikayab ang Dios, nagdala siya mga daghang binihag. Unya mihatag siya kada usa, matag usa. Pare ra ba na? Matag usa, bisag kinagamayan nga pinili sa Dios, mahatagan. Unsay gingon? Gihatagan matag usa nga gasa. Mao nang kami nakadawat aning gasaha. Akong pamatud-an ninyo. Gamay na lang 6. Wala, time na bro. Sige. Wave na lang. Okay, time. Nalapas mo di ay. Congratulations. Okay, salamat. Palakpakan na to. Taga Cotabato. Brother, ito ni, Denmark Abing. Okay. So, isog no? Isog nga presentation. So, daghan pong nag-smile pod. Daghan po tingaling ni Kulima baka. Wata kay balo. Okay, andan masiguro ni. So, adun na tay 10 minutes interpolation. Unya ang mangutana ang negative side, 1 minute question and 1 minute answer. Okay? For 10 minutes question, timer starts now. Salamat kayo, Mr. Moderator, og sa tubang igsuon niya ni adini karon, mabugnaong kagabhion. Unang pangutana, pinangga nga igsuon, kay nikutlo man ka sa Biblia, mutuo ba ka sa tibuok Biblia? Yes or no? Yes, nituo ko, Padre. Gawas nga mutuo ka, imo bang dawaton ang gisulti sa balaang kasulatan? Yes or no? Usbakos gamay kay hinay. Palihog ko, palihog. Gawas nga imong tuhuan, imo bang dawaton ang pulong sa Ginoo? Yes or no? Dawaton. Salamat. Sunod pangutana. Ningon naman ang Ginoo dinhi sa Deuteronomy chapter 18 verse 10. Ako lang basahon. Sige. Kinahanglan walay makita diha kaninyo nga magsunog sa iyang anak nga lalaki o anak nga babae ingon sa halad bisan kinsa nga tigpanagna usa ka tigpahimalad o anting-antingan o lumayan tigpakasayod sa mga espiritu o tigpanagna pinaagi sa pagpangutana sa mga patay kay si bisan kinsa nga nagbuhat ni ining mga butanga plural dulumtanan sa Diyos. Pangutana, imo ba ning dawaton? Yes or no? Dili. Oy, clarification. Ha?
Ayaw mo gisi. Kanang mga anting-antingan ha. Ha? Kanang mga anting-antingan ha. Iya na siya, wala milabot ana. Amo ginang i-deny. Wa milabot ya oy. Mangkukulam ba mi? Mambabarang ba mi? Antingero samas mga katipunero nakipaglaban. Mayawa day na. Next question na. Okay, kay dili mani kauban nimo nga anting-antingan, anting-antingero. Ang pangutana nganong wa man kamuuyon? Tubag. Ang tubag kay dili na kami pader. Kay kung dili Maura akong tubag. Dili na kami. Matapos butan tagbuntag di ka kumangko na. Nabay maiyas yawa pader. Mga mukantag bago ko mutambal. Mukantap ako. Tugutin ninyo. Okay? Sige. Kanala lang pader. Kay para makasabot. sunod pangutana. Kay dili man ini kamo, nganong wa man kamuuyon? Kay di gay kami simple question. Kay awa pa ko man. Sige, sorry. I'm sorry. Nag-premise pa ko. Kay niingon ka kaganina nga imong uyunan ang pulong sa Ginoo. Gawas nga imong tuhuan, imong dawaton. Pero ngano man, karon sa pagpangutanan nako, dili man kauyon. O wa man imo dawata. Tubag. Tubag. Ang kamatuoran dawaton. Pero kanang mga anting-antingan na, di gid na kami. Di gid ka kapuntos na ako ana. Ay, duha ka klaseng anting-antingan. Basahon ako. Akong basahon na. Nga naghimo ang Dios. Sige ha, kadali lang. Sige. Labos. Dinhin nyo masabtan, oh. Ayon nyo hutda, tanan, anting-anting, oy. Akong basahon. Dinhita sa Genesis 1:3-5. Dili litra po litra. Unya mingon ng Dios mutungha ang kahayag og mitungha ang kahayag. Nahimot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita. Og gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag ug kangitngit ginganlag niya gabi. Milabay ang kagabihon og miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Dinhimis kahayag, dinhimis kaayuhan. Dili literally nga ako mabasa pero tuguting ang masabot. Hello. Na ang kahayag kangitngit wa mo tugot. Ni-react man ang kangit-ngit. Sa bro, stop sa bro. Kay nangit-kita naman untaan eh. Hilom na lang usata. Paabot sa takay ang gigamit na to kaning kuan manggod ga piso o 5-5. Nya karon abot tagyabi. Nindot kay na ay participation ang light, no? Sunod. Okay, pa magkuha gamay sa 1 minute. Padayon. Sa paghuman sa 1 Okay, minute. padayon ha. Nagbuhat ang Diyos og kahayag kangitngit. Kung amo papilion kangitngit kahayag. Kung ako, kahayag oy. Dinhimis minayaw kana dinautan man ang anting-antingan na. O napay dungag, pwede pa? Okay, time na. Next question. Sunod pangutana. Sa ang Ginoo mingon, busa ako sa Ezekiel 13:20. Busa ako ang Ginoong Dios. Nagaingon nga kontra ko gayod ang inyong mga anting-anting. Nga inyong gigamit sa pagbiktima sa mga tao. Nga daw mga lamgam nga gilitag. Ang pangutana karon. Ang Ginoo may niingon ani nga kontra niya ang mga anting-anting. Pangutana, saktong Ginoo ni sayop. Ang tubag duha. Ay, ako ang katungod. Inyo ba rin katungod mga audience? Duha ang tubag. Tinuod na yang gibasa. Ang ikaduha, di gyapon na kami bisan ang Ginoo pa nag-ingon kay ang gipunto diha. Kadto lagi ng mga dautan nga naas kangit-ngit ang mga buhat. Kami naas kahayag. Sumala din sa akong mabasa. Napay may 1 minute. Napay 1 minute no? Napay 1 minute. Kadali lang. Pagbangutan. Chapter 3, 37-38.
ang kabubuton lamang sa Ginoo mao'y kanunay matuman. Ang maayog dautan mahitabo sumalas pagbuot sa Ginoo nga labing halangdon. Napay time wala na. Gamay. Sa Isaias 45:7, ako'y nagbuhat sa kahayag kangitngit, ako'y naghimo sa kabuluhanan o katalagman, ako ang Ginoo mao'y naghimo niining tanan. Naay lagi kadautan. Naapoy kayuhan. Sunod pangutana. Gibutangan ninyo sila bugkos sa mga bukton. So, related kayo ninyo. O bilo sa mga ulo, isip, mga anting-anting. Unya amal lagi ni. Unya gibutangan og bugkos sa mga bukton. Mao man imong gi-describe nga anting-anting. Ang Okay. pangutana, nganong imo man ginanay nga mao may imong description sa imong pagkaantingiro? Tubag. Duha ka klaseng anting-anting, katong buhat ka ngit-ngit ug buhat ka ayo. Asa man na mabasa? Nga hutdon day ninyo tanan ba anting-anting? Nga ang Ginoo wa mo masayod, gamahanan og pinakadatong mutya ang anting-anting. Kinsay gustong i-prove nako? Gusto? Napakoy oras, kadali lang. Sige ha. Dinhi sa Isaias 21:5-6, ipaandam ang lamisa, ipahimutang ang mga lingkuranan, himua ang pagpangaon, himua ang pag-inom, tindog kamong mga prinsipe, dihugi ang taming. Na ay mga taming espirituhanon, dili lang anting-anting, habak, amulet, talisman, naapay other term, dagon. Okay, mo Sunod lang to. pangutana. Lain na po nga teksto. Diri sa Mika kapitulo 5 bersikulo 12. Ningon na po ang Ginoo. Wag tangon ko ang inyong mga anting-anting. Ang pangutana, nganong napamanan nimo? Tubag. Asa man tangtangon sa bukton. Asa tangtangon nganong wa man matangtangi lagi. Literal ba o spiritual? Di lagi kami kana. Di gud mi mo angkon ana oy. Espirituhanong hinagiban mo to sa dili. Taugong taming. Kaya niyo bungkago ng Isaias 21:5-6, King James Version, ang balaang kasulatan, nangandam sila sa lamisa, nagabutang sila sa magbalantay, silang nangaon, silang nanginom, panindog kamo mga prinsipe, dihuga ang tameng. Kami og nami lana, kamo naman pud mo'y lana. Sunod pangutana. Asa man mabasa sa Biblia nga dunay anting-anting sa kahayag? Naa wala? Duhay tubag, dili litra po litra. Hulata, palihog sa ako kay pagitaon. Stop sa Stop, kanila. bro, stop, bro. Para mag-challenge na. Pakpak. Kadali lang ha. Kadali lang, naa na. Sige na lang. Kay wala. Akong basahon, biblical. Unsa to, Pader? Usba. Usbang pangutana. Oh. Ang ako pangutana kay daghan naman kay ring mga teksto. Nya gidumtan sa Ginoo ang anting-anting. O niya naghisgot po siya bakos, naghisgot po siya bilo, ng mga anting-anting. Naa ba kay mabasa diha nga ang Ginoo nahimuot sa anting-anting? Ato sa kag time. Ay lang pagdali, Brad. Parang di ka ma-pressure. Kay kamaturan ning ato. So bro, relax lang ha. Gaan ka na mag-time. Okay bro. Unsa man ni? Anting-anting? Unsa man ni? Daghan na. Proven. Dili literal ha, duhay tubag, Pader. Pinadayag 1:13. 1:13. Ako'y basa. Og sa taliwala sa mga kandilero, nakita ko nga daw ingog anak sa tao, nga sinuloban og hataas nga biste, og may bakos nga bulawan, sayang dugan, si Kristo na. Dara na ang sampol, Kristo mismo. Oh, pike, dili lang anting-anting madungog,
pero masabot. Okay, next question. Sunod pangutana. Ang kunon ba nimo nga way nabasang anting-anting? Ako na ay nabasa, ikaw Duhay tubag akong giingon nimo. Wapa Di ko masabot, dili literal. Okay. Pero natubag na. Upa ko magpangutana. Oh, sige. Sorry. I'm sorry mga kaigsunan. Upa ko magpangutana, no? So, ako daghang kay teksto nako nga gidumtan sa Ginoo ang anting-anting. Ang ako pangutana nganong ipugos man jud nimo nga wa makay nabasa. Ikaw ra may nagsabot-sabot. Pwede mo object, moderator. Nang hinaw naman ang akong kaatbang. Nga ang akong tubag, dili literal mabasa, pero masabot. Unsay tawag ani? Basta itangil, idikit sa lawas, matawag og dagon, anting-anting, amulet, talisman. Unsa ba? Habak. Kaklaro, di masabot. Kay tinago ni alang kaninyo, sumala ni Apostol Pablo, nga iwali ko ang tinagong balita. Uy, wa mo kasabot kay tinago. Okay, nag-object siya, niya mo to yung objection. So, kutob sa yung objection, iya gito nga side. Next question, Father. Last question? Last question and last answer. Sunod pangutana, ningon man ka nga si Kristo ang nakaayo, wa pa gani kaabot sa pari, naayo na sila. Imo bang ang kuno ang gisulti ni San Pablo, Hebrew 3:1, nga si Kristo pari usab? Imo bang ang kunon nga si Kristo pare? Sumala sa Hebrew, yaman ang sulti ka ganina. Gamay lang sa Father Darwin. Medyo irrelevant siya sa Asia. Irrelevant sa Asia. Related man sa healing, Mr. Moderator? Bisan gigamit pero dili mao isyo. Sige. So, change your question. Tagapad ako sa pangutana din sa katubag. Sunod pangutana. Mabasa ba sa Biblia nga si Kristo ang tingero? Duhay tubag. Di mabasa pero masabot. Kaya ko na pamatudan kaning kagabion. Kung mapamatudan akong dili mabasa litra po litra pero masabot. Mutyaan si Kristo. Oras. Okay. Pinadayag 2:17. Di na ako basahon. Kaya pangandaman ko ni. Pinadayag 2:17 ha. Dili mabasa ang anting-antingan pero masabot. Nganong naa siya anang butanga. Hinaot di pa matapos akong 1 minute. Ang magmadaogon, paghimuon ko, ang magmadaogon. 2:17. Ang magmadaogon, hatagan ko sa tinago nga mana o paghatagan ko siya gamay nga bato. Nganong na may bato si Kristo sinulatan sa bagong ngalan. Katibay nga katarungan, di mabasa nga ting-anting. Pero nagkupot si Kristo tinagong mana nga pulong og puting bato. Nganong naa siya na anting-antingan atong Ginoo, wala mo masayod. Salamat. Oh. Laman na sa bro, laman na sa. Father, I love you. Okay. Salamat sa okay. 1 minute sa. 4 rest, okay. 1 minute nga rest. So, after 1 minute, let's proceed.
Okay? Okay. For rebuttal, coming from the negative side, 5 minutes presentation of the rebuttal by Father Darwin Gitgano. Timers. Salamat. So, maayo- presentation from Nino? Oo. Yeah. Ako, 15 minutes, I meant to say. 15 minutes, negative side, to be delivered by Father Darwin Gitgano. Timer starts now. Maayong gabi na tong tanan. May gabi pod sa akong pinangga kayong mga igsuon, yan ibisita sa ato silang pakpakan. Si Brother Mark o si Brother Junel, no. So karon, iyang ikutlo ang Efeso 6, Kapitulo 10, versikulo 20. Pero tayo nabasa nga antingero, no? Pero iya tong gi-interpret nga mauto antingero. Pero sa may pahimangno ni San Pedro, sa mga nagsigbasa-basa sa sinulat ni San Pablo. Okay, mo ni Brad. Paminaw. Sa 2 Pedro 3:16. Og mauusab kini ang iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. Dili ba mauman kini ang gisgutan sa atong pinalanggang igsuon nga si Pablo diha sa iyang sulat kaninyo, sumala sa kaalam maghihatag sa Dios kaniya, og mauusab kini ang iyang gisgutan sa tanan niya nga mga sulat. Hinuon may lisod sabton sa iyang sinulat. Unsa to? Kanang Efeso kisa nagsulat na San Pablo man. Oh, magbantay brad kinay lisod sabton din na, no? Unsay paymangno ni San Pedro? Ningon siya, busa may mga tao nga huyang sa pagtuo og wala masayod sa kamatuoran, nga naghatag og sayop nga kahulugan ni ining mga sinulat ni Pablo. Og mausab kini ang ilang ginabuhat sa uban nga bahin sa kasulatan. Busa sila mismo nagdala og kalaglagan sa ilang kaugalingon. So delikado daay. Unya kung sabot-sabot lang ning atua nga way guidance gikan sa proper authority. Pare na ko ha, pero dili ko magbuot-buot og ako. Dili ako ang magtutudlo ninyo. O sara ang ato magtutudlo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dili si Father Darwin. Ngano? Siya rin nakadawat og Yahweh. Dili si Father Darwin, dili sad si Brother Mark, kundi si Pedro. Ono Mateo 16, 18, 19, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ako iglesia. Nga bisan ang gangaan sa imperno, dili makapukan nimo. Niini. O gigahatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingarian sa langit. Ang imong itugot, Pedro, dinhi sa yuta. Itugot ko sa langit. Unang ako, bisag pari na ko, dili ko magara-gara og interpret sa Biblia. Nga karon, katong iyang Efeso atong sundan, mao ba jud to interpretation? Nga magsuota og bulawan. Okay, arita sa mga church fathers na to, nga nauna na kanato. Okay? Mao ni ang giingon sa usa ka church fathers in relation sa iyang gibasa. Kini siya mo si Saint John Chrysostom sa tuig 349 to 407. Kaya dili ko mag-interpret anang Biblia nga ako lang. Ngano man, wa na tay kalainan ni Pastor Archie. Oh, naman sorry, Pastor. Akong dakong sa. Pasaylo ato ko. Nakaron. Gibingaw mo gukuha rin niya, God. Kanus ano ba kami mag-atubang kay ni virus na naman eh. Viral. Ni viral. Virus naman. Nakaron unsa may gipasabot ni San Pablo. Nining gitawag armor of spiritual virtues. Virtue din na.
Dili nang magsuot ta og taming. Uy. Magpintas ta og daghan kay mga alahas. Dili na. It is an armor of spiritual virtues. Mga bertud. Dili po ng bertud ni pusa. Ito pa nang hagit nako nga maupoy ni atras. Og dibate. Unsa man ding belt. Unsa may pasabot nini. Matud pa niya, he interprets the armor as metaphorical. Dili siya literal. Muna nga kung lidahan ng Brad, mura ni siya sundalo. Mura bag ka ng Swiss Guard. Pero di man din pasabot, ana. Unsa may pagsabot anang belt? Sabi na, Brad. Ang belt di ay matud pa ni St. John Chrysostom, belt representing the truth in speech and conduct. Kinahanglan mo sulti sa kamatuuran. Maunin na ang belt. Dili itong bakos. Nga 12 pares. Surrender ako na may 12 pares ka anting-anting. Father, nako'y 12 pares. Ako po gikomedyan. Layo rin ng imo sa ako Diyan na po kay imo, Father. 13 bungkig. Ito komedyan rin ha. Basi mo tuo mo. Wako'y habak. Wapo ko'y breast, kining belt. Wagali ko'y beltron. No. Kaya ang belt kamaturan na. Mo na'y meaning sa belt. Dili literal belt. Unsa may bracelet. Naman say bracelet, no? Ang pasabot na righteousness. Ang katarong. Magunsa man ang daghang kagahom. Wa kay ka siligan. Hoy. Ang katarong, ang kabuutan. Nga dili lang atubangan sa kadaghanan, bisan nag-inusara ka, buutan ug matarong ka. Sama ni Senior San Jose. Okay? Unsa man ning shoes? Unsa man ning sapatos? Wala po ko yung sapatos, nagsandal ro ko. Ang pasabot sa sapatos, readiness to spread the gospel. Dili atong gospel. Kundili, gospel ni Kristo. Hindi na mag-create atong gospel. Muna ang sapatos. Pagkatahom sa mga tiil nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kadtong mga siip di nga nagwali. Nagitubag si Pastor Arche, nagsapatos to. Bisag way sapatos. Ang sabi ng shield, ang kaulugan din sa shield, faith to extinguish doubts. Atong ligunon atong pagsalig aron daghan ang madasig ug daghang madasig daghan usab ang makabig. Maunang shield dili tong iyang anting-anting kay unsa may gisultis Ginoo mo to ha unsay paimangno ni San Pedro na to pagbantay mo kay naay nagatuis sa mga sinula ni San Pablo. Therefore di pagkakus Pedro natuman karon ni pinanggang Denmark. Mo bitong kuha siya dito siyang bag kay kukusay gikuha ang bulawan. Lindo to tag-idunit na nato. Atong ihatag ni Pastor Archie. Okay ka, Pastor? Ilumon kay Pastor Archie da. Kaya nga naman, na kuan siya ni Mark Jord. Masya katingod ni Mark Jord. Ari na punta. Ako siyang ipangutana, Brad, mutuo ka ba sa pulong sa Ginoo? Tuo! Nya mudawat pa ka? Dawat! Nakaron, pagpangutanan nako ni aman litra jud ni ato. Wa jud ko magsabot-sabot ani. Nya naman delikado ning magsabot-sabot ta sa kagalingong pagsabot. Kay wa natay kalainan sa Philippine Catholic. Ano naman si Pastor Prissy, no? Ang founder sa Philippine Catholic. Kay kung magdaghan ta, di ta mo sanay. Delikado magdaghan. Dito na may 18 unsay gingon sa pulong sa Ginoo. Dili ni pulong ni Father Darwin. Kay nagda ako niining sayo nga ka gabion, dili akong pulong. Unang ningon si Kristo, ang akong gisulti ninyo dili ako. Dikan sa akong amahan. Unsay gisultis amahan? Niya sa Deuteronomy 18:10. Kinahanglan walay makita diha kaninyo nga magsunog sa iyang mga anak nga lalaki o anak nga mga babae. Ingon nga halad
Bisan kinsa nga tigpanagda, apil po ning sigpanagda. Kini si nga Perez Indi, nadakpan na raba. Kaya gipanagda po niya ang Bohol City, nga doon na kuno'y mga terorista. Binuang po ng iya. No? Na, kay tigpahimalad o anting-antingan. So, haom kini sa kong pinangga. Kay sa tanan na to, din siya ramay doon ay anting-anting. Munang gipahimangnuan siya sa Diyos Amahan. Lumayan og tigpakisayod sa espiritu og tigpanagna pinaagi sa pagpangutana sa mga patay. Kay si bisan kinsa, nindot kini ang ingos Ginoo, si bisan kinsa, apil si Pastor Brad Denmark ani, nga magbuhat nining mga butanga, dulumtanan sa Diyos. Mo naman kaigsunan ko, delikado kayo. Mo nang ako jud nga giatubang atong pinangga nga igsuon. Kay ingon siya, tanang anting-antingan kuno giyawaan. Sayop na. Wa ko mag-ingon nga mga antingero giyawaan. Wa jud na sa video nako. Ang akong gingon, doorway to evil spirits. Lahi ng doorway to evil spirits. Sa giyawaan. Mo nang ako lang koreksyonan gamay ang iyang gisulti. Kay daghang mga anting-antingero, wa man pud maposes. Pero doorway of the evil spirits. Na karon, ngano man, ni aman jud babasa na to. Kung saon man niya nga naman sa Biblia. Nga ang anting-antingan man jud. Nga iya sa dulumtanan sa Ginoo. Ari na puta. Sa kuan ba kuha? Ano ko +5? Yan nag +5 pud si Brad. Ha? Oh, +5 po ko. Oh. So, 9 minutes. Nabili ko, 9 minutes. Okay. Nakaroon. Naa siya'y mga gipang, tanawan na to ha, ingna sa Ezekiel Kapitulo 13, versikulo 18. Ingna sila nga ako ang Ginoong Diyos nag-ingon. Kinsa nag-ingon na dili si Father Darwin. No? Alaot kamong mga babae nga nagpabiktima sa akong katauhan, bata man o tigulang, pinaagi sa mga anting-anting. Grabe. Wa jud mingon direk bulahan katong dunay anting-anting. Alaot man. Mao nang ako si pangutana, bisag naabay mabasa nga bulahan tong nay anting-anting. Giapil man nun si Kristo. Nga nagkwintas og nagsulob og bulawan. Pero iyar tong hunahuna makaigsunan, way labot ang istasyon sa atong Ginoo makaigsunan. Ginabutangan ninyo silag bugkos. Unsa gibutang? Bugkos. Ingon pas Brad Denmark, wa pa ganin ako madaang uban. Sa mga bukton. Pakita imong bukton, Brad. Una. Og belo sa mga ulo, isip mga anting-anting. Idumtan jud. Dili sa hinting ha. Anting-anting. Basta ba si Piat ani? Moderator ba nila to? Buot ninyong biktimahon. Grabe ning mga pungos Ginoo eh. Buot ninyong biktimahon ang kinabuhi sa akong katawhan. Uy, Brad. Ayaw na may biktima ha taon. Alang sa inyong kaugalingong kaayuhan. Di pa na mastabasa ninyo ako atubangan sa kong katawhan tungod lang sa pipila ka kumkum nga barli nga pila ka buok pan. Busa ako ni conclude ang Ginoo. Busa ako ang Ginoong Diyos nagaingon nga kontra ko gayod ang inyong mga anting-anting. Nga inyong gigamit sa pagbiktima sa mga tao. Grabe, no? Pasensya na mo, ha? Ibasa rin din ako. Sao naman nga matuo ba siya, eh? Maurin ni tuo nga mamudawat. Sunod. Nga daw, sama sa langgam, nga inyong gilitag ang akong katawhan. Langkaton ko kini. Bro, naggarus akan ni langkaton, Lord. Langkaton ko kini
nga mga anting-anting gikan sa inyong bukton. Inaaman. Check. Og buhian ko ang mga tao, daw mga langgam nga inyong gilitag. Mo nang nitindog si Father Darwin karon. Parang akong pinangga nga igsuon si Denmark, makabuhi na sa litag sa mga anting-anting. Mo nang pinangga nga igsunan ha. Sunod. Ari na ta sa usa ka propeta mga pinangga nga igsuon. Sa Mika kapitulo 10 bersikulo 12. Mingon ang Ginoo ngadto sa Israel linhon, so maabot yung mga adlaw, ipapatay ko ang inyong mga kabayo. Nindot na kay kabayo, may patyon. O gubon ko ang inyong mga karwahe. Gubon ko usab ang inyong mga syudad. Apil ang ligon ninyo nga mga paril. Yan ang nasuko ang Ginoo. Huwag tangon ko ang inyong mga anting-anting. O nang bulahan kay mo, nga wa nay anting-anting karon. Kay mauna ang sugo sa Ginoo, dili sugo ni Father Darwin gitgano. Kinsa kaninyo nga nay anting-anting karon. Kung doon na mo'y dalunggan pamati, o kung doon na mo'y kasing-kasing, ayaw na patig-aha ang inyong kasing-kasing, kay ang pulong sa Ginoo kamatuuran. San Juan 17:17. O kung ato ring dawaton nga kamatuuran mga kaigsunan, ningon pod ang atong balaang kasulatan, Kaalam 16:12. Ako ning basahon. Pungga po nis Ginoo. Kung sa gingon sa atong Ginoo, mao ni Kaalam 16:12. Wala sila mamaayos sa mga tambal o habak. Kaya ito gidefine tong amulet habak. Naayos sila pinaagi sa pulong sa Ginoo. O Ginoo ang pulong mo nga nagaayo sa tanang katawhan. Mauna ni ang pulong sa Ginoo, wagtagon ko ang tanan ninyong mga anting-anting. Na naton nang gibasa, di ba? Dugang paniana makaigsunan. Ang gigamit sa to Ginoo term kontra, wagtangon, alaot, dulumtanan. Grabe kabugat ang mga pulong nga gikan sa Ginoo. Unang hangyo ko na igsuon, Dinmar, ug sa iyang mga kaubanan, kinahanglan inyong dawaton kini. Kay duha ra ba itubag? Duha akong tubag. Nga naman, nagduha-duha siya. Nga naman, nga nung ato maning supakon, litra por litra man eh. Maupito nang utahan na ako niya kaganina, Brad, doon na ba kayo mabasa? Litra por litra, nga ang anting-anting, gikas Ginoo, pahong ang suga. Perti yung git-kita. May, porque doon na po'y kinibitang kining muraog background nga effect, yung sounds effect, lights, no? Kamatudaan ako nga ang mga anting-anting gikan kahayag. Wa jud siya nabasa. Yan ang gibasa ang Efeso. Nga ibadlong siyang San Pedro. Nga basa-basa diha. Nga kinaugalingon lang. Mao itong ako ni quote jud church fathers. Nganong ni quote kog church father pagpadayag kaninyo nga dili ako ang lasay sa Biblia. Kundili ang mga church fathers. Kinsa man na sila? The disciples of the apostles. Sila ang nasayod sa kamatuuran, dili si Father Darwin. Di ko mag-create og kamatuuran. Nakaron, akong gibasa man kaigsunan, ang kamatuuran nga nas balaang kasulatan. Kay negatibo man ko, kinahanglan iya pong maprubahan. Bisag usa lang ka sentence nga nahimuot ang Ginoo. Delikado na po na, makontradiksyon na sa isultis Ginoo. Ang Ginoo, God of contradiction na.
Mo nang iyang gi-idol sila si Lapu-Lapu. Duha-duha Lapu-Lapu. Og si Andres, dili si Kristo. Mo nang ang atong Ginoo ingon siya nga kanang inyong 5 seconds? 1 minute. Kanang inyong 7 sacramentals. Wa man tay 7 sacramentals. Sacraments. Kisa man na, instituted by Christ. Wa ko kibaw Katoliko ba ni Brad? Katoliko ba ka, Brad? Katoliko? Oh. Mao ni Katoliko nga nagsupak-supak sa Katoliko. Inyo ra na, nya ikaw na way labot. Kung sabi nimo, kiring pili-pili lang, selective truth. Mao nang dili ta mahimong tinuod yung Katoliko. Mao na nga kita nga niya dinhi karon, dili ta hilaw-hilaw ang Katoliko. Kung di ta mo dawat sa official teaching sa simbahan. Mao nang nibarog ko dinhi aron atong i-promote dili ang atong opinion. Atong i-promote ang pagtulunan ni Kristo ngayang ibilin sa simbahan. Kaya ang simbahan mao'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Time. Salamat sa maisog nga presentation. Nya karon adto na sabta sa pagsukod, sa pagsuta kon unsa kalig-on ang gipamahayag nga pagadabu-dabuhan pagpangutana sa atong affirmative side for 10 minutes interpolation, 1 minute question and 1 minute answer. Magapangutana si Brother Denmark Abing. Timer start now. Unang pangutana. Akong gibasa ang pinadayag 1:13. Imong gipamutud-an nga di to anting-anting. Ako pangutana mao ni. Ingong ko tinago di mabasa litra po litra. Gidawat nimo na o wala. Gidawat kay nako ang naas pinadayag. Ang wa nako dewata kadang imong interpretation. Kay ang imong interpretation imo-imo ra. Ang pinadayag, Brad, dili na siya literal. Kay kung imo nang literalon, delikado. As long as doon na kay mga church father or kay Katoliko man ta, doon ay Bible scholar nga nagpamatuod. Kay kung kay Bible scholar, lapaw pagkas Bible scholar. Ako gani nagkutlo gani ko. Ngano man, dili ko gusto i-guide ng mga tawhana sa akong personal nga pagsabot. Sa Kolosas 2:8. Kung sa may gisultis Ginoo, atong basahon. Klaro kay ni Brad. Nga di ta magbantay ta nga mahiagom ta ining mga gikabilin-bilin nga kinaadman sa atong katigulangan. Nga mao na inyong gipang-quote karon. Mas nituo pa mos gikabilin-bilin nga pagtulunan kaysa pagtulunan ni Kristo. Mabasa na nato sa Kolosas kapitulo. Sige. Okay. Babagbakan ining akong pangutana. Sa National Historical Commission of the Philippines Museo of Katipunan, pinaglabanan ng Memorial Shrine. Si Andres Bonifacio ay pinaniwalaang may anting-anting o medalyon. May imahe na Santiago de Galicia, isang Katolikong santo. Ayon din sa mga sabi-sabi na mamahagi siya, si Andres Bonifacio ng itim na tela na nagmula sa mga kasuotan sa tatlong paring martir nagsilbi nilang anting-anting. Iya ba ni siyawa si Andres Bonifacio ni gamit ni ana nga Katolikong santo? Ang kunaw ni mo dili. Si Andres Bonifacio dili siya Katolikong santo. Hero siya. Categorical question. Say Yes or no? ang sa question nimo? Kay kuan ko tong santo si Andres Bonifacio. Iya ba siyawa ning International Historical Commission of the Philippines Museo of Katipunan? Yawa ba ni Andres Bonifacio nga nagsuot og Santiago de Galicia isang Katolikong santo? Ngog nigamit siya og mga tela nga nagmula sa mga kasuotan na tatlong pare. Yes or no? Yawa ba ni siya og ang International Historical Commission o dili? Objection, Mr. Moderator. Wa ko mag-ingon nga yawa sila. Ang anting-anting doorways of the evil spirit man ako giingon. Wa ko maingon nga yawa sila. Ingon di mo ba ko maka yes or no kay wa man na ako giingon.
So, i-verify lang ang question, Mr. Moderator. Gigamit iyang referensya sa iyang side kaganiha. Yang manang gigamit. So iyang gibali pagpangutana sa imo. Di nangutana siya. Pwede ka mingog dili kay imo man na side. Pero nangutana sa iya ba na sayaw o dili. So it's your time to answer. Categorical answer. Mo lagi na nga di ko katubag yes or no kay wa ko mag-ingon nga si Andres Bonifacio yawa. Ang akong giingon nga doorway of the evil spirit ang anting-anting. Lisod man kay motubag ko ana i-refine lang ang question. Moderator's time gamay, Father Darwin. Wa sa mag-ingon nga yawa kundi iya ba na sa yawa. Mo ang point. Ang iya sa yawa ang anting-anting. Yes. Kay ako nang gibasa gani. Dili ako nag-ingon ana. Nya kontras Ginoo di. Kinsa may kontras Ginoo? Yang kaugalingon. Hindi yawa. Muna nga dulumtanan sa Ginoo ang anting-anting. Ako nang ibasa ang mga teksto. Kung iya pa na, nganong iya mang dumtan? Yan si Andres Bonifacio, di po na Santos. Si Julian Santos noon. Nakaroon. Muna nga, kung iya pa na sa Ginoo, iya na, anong iya mang inog, alaot katong dunay anting-anting. Kung iya pa namin siya, bulahan katong dunay mga anting-anting. Time na. Next question. Si General Antonio Luna, Komandante General ng Hukbong Republikang Pilipino, nagsulob og Birhen Madre ni adtong 1866 hangtod 1896 nga iyang revolusyon nga nakigbugno sa tanang mga Kastila. Ako kang pangutanon, yes or no? Iya bas dautan kining iyang gisuot nga Birhen Madre. Usa ka general. Tubag. Basta anting-anting. Iya dyan na siyawa. Objection ko. Iya dyan na siyawa. Imagine ka, Birhen Madre, kisa na Madre ha? Kadaghang Madre ha? No? Dili tanang Madre. Bitaw. Muna nga, balik ko na ko ha. Niingon ang atong Ginoo sa Deuteronomio 18:10. Nga, dulumtanan ko ang mga anting-anting. Jeremiah kapitulo 13. O Ezekiel kapitulo 13. Wag tangon ko, Mikas. Kaya kung iya pa na sa Diyos, nga anong iya mang tangtangon? Muna nga, humanan ni Brad, malipay ang Diyos. Mag-uulang yawa. Kung imo ng tangtangon. Sanad pangutan na? Next question. Gikontra ba nimo ang National Historical Commission of the Philippines nga gihatagag award ang mga antingero sa tanang kabayanihan nga nakig-away kaniadtong panahon? Yes or no? Gikontra ba nimo? Tubag. Wa nako kontra ha ang mga national heroes. Salamat. Wa pa ko maman. No. Wa nako kontra ang mga national heroes na to kay naka-contribute sila sa pag-protect natong mga Pilipino. Ang ilang anting-anting mo'y gikontrahan sa Ginoo, dili ako'y ni kontra. Balik ko na kog basa. Ewa ka mamino ka din na. Sorry. Akong sa Ezekiel 13:20. Busa ako ang Ginoong Diyos. Nag-ingon nga kontra ko gayud ang inyong mga anting-anting. Dili ako'y ni kontra nila brad sa ilang anting-anting. Ang Ginoo nga akong Diyos o Ginoo nga imong Diyos. Sunod pangutan na. Sa Episo 6:10 nga espirituanong hinagiban, ako kang gipasabot nga dili litra po litra mabasa nga anting-anting. Mudawat ba kaniana nga munay among katungdanan og panabot? Ang akong dawaton? Yes or no? Yes, akong dawaton ang gipasabot sa Biblia. Dili imong gipasabot. Kay ang imong gipasabot nga anting-anting kontra sa Ginoo. Nana sa Isaias, Ezekiel, kapitulo 13, versikulo 20. Busa ako, ang Ginoong Diyos nag-ingon, nga kontra ko gayod ang inyong mga anting-anting, nga inyong gigamit sa pagbiktima sa akong katawhan. Kaluoy sa katawhan sa Diyos. Muna ang nitingog na ko karon, aron di ko maapil og biktima og si Brad Denmark. Sunod pangutan na. Sa 1 Korinto 14, naghisgot kag panagna. Tanan bang panagna yasyawa?
I'm sorry, yes yawa. Ang ingon ako, ang tanan bang panagna gikahipahimungtan ba sa Ginoo? Tubag Yes or no? Dili tanan. Salamat. Kay kanang mga panagna ni Isaias, doon na may mga vision na gikas Ginoo. Doon na po'y vision na gikas demonyo. Ito lumang kaklase ang kalibutan. The natural world, the preternatural world, mo nang tuka-tunga, mo nang mga demonyo, and a supernatural world. Nya karon doon ang po sila gift of vision. Mo nang dili tanang gift, automatically gikas Ginoo. Mo na nga gipahibaw mo nako karon, nya kining gasa nga gikan sa mga apostoles mo ni gasa nga gikas Ginoo. Unya imo namang gisupak ang simbahan. Dili na makamatuo sa 7 sacramentals. O 7 sacraments. Di na makamutuo. Mo na nga nagduda na ko nimo unsa man ning imong pagkakatoliko. Hinog hilaw. Sunod pang tana. Next question. Imo mang gitanan, wala man mo hatagig pagpanabot ang akong pangutana. Gitanan man nimo ang anting-anting. Nganong wa nimo tagaig pagtagad ang akong pagpanabot? Yes or no akong pangutana sa imo ha. Dautan na ba mi ni ana? Ang tubag kay kontra mas Ginoo. Moderator's time lang Dautan. sa gamay mo. Ningon siya og yes or no, dili to yes, Yes. or no. Dito yes or no, ngano man. Ang ano? So, tubaga, ngano, dili sa Ngano? yes or no. Kay mo isultis Ginoo. Dili ni sulti ni Father Darwin. Kay di na mo ipangutana nga ngano kung naminaw pa ka sa mga teksto. Upat yun ka teksto. Apil ang bugkos sa mga kamot. Check. Og mga daghang mga anting-anting sa ilang lawas. Saon man ni nga gidumtan man Diyos Ginoo. Langkaton ko kini. Una, ipalangkat pa. Kung ang Ginoo lang yung magbuot, ipalangkat na. Langkaton ko kini. No? Pero nirespeto lang ko nimo. Kaya kung musugo ko sa Ginoo, panglangkaton man yun eh. Langkaton ko kini mga anting-anting gikan sa inyong mga bukton. No, langkat ni ron. Og buhian ko ang mga tao, daw mga langgam nga inyong gilitag. Ngunang brad, ayaw na i-promote imong anting-anting kay daghan ang malitag. Supak ang Ginoo na iya na sa kaaway sa Ginoo. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, wa ko mag-promote ang anting-anting iyas dautan ang akong pagpanabot. Kung dili, akong gipamatud-an, dili litra po litra. Kung dili, masabot. Ang akong pangutana mo kini. Imo bang mapamatud-an? Kining Marcos 16:18. Kung tinuod kang alagad sa Dios. Tubag. Nahibaw na ko sa usad na siyang hunahuna. Mukaon og hilo. Marcos 16:15-16-18. Dili na hilo nga literal. Ang serpent o ang venom diha, matud pa sa mga church fathers nato, ang serpent mo nang yawa. Ang hilo mo unang sala. Kung nagpadayon tas pagpakasala, patay na ta igsoon. Nahiluan ta sa sa demonyo. Dili na hilo nga imnon nimo. Mo nang delikado kay moinom ka karon, bahala nag-inom ka diha. Kini na mo gipasabot sa Ginoo og sa mga church fathers. Ang serpent nga gipasabot diha, iyawa, og kanang hilo diha nga gipasabot, sala brad. O nang mangumpisal tas pare, aron dili ta mga matay sa hilo sa atong mga kasalanan. Sunod pangutana. Okay. Okay. Time na. Salamat. Kisay pildi, kisay daog, wala tayo desisyon. Kitang tanan, nakadungog sa ilahang kambyo hayag pangutana tubag. Yan natay nahabilin nga tag 5 minutes for rebuttal or conclusion. Nya ang una nga mohatag og conclusion ang negative side. Balik sa pagtindog Father Darwin for 5 minutes conclusion or rebuttal. Mga pinangga kong mga kaigsuunan nga ni adin karon, salamat kaayo Brother Denmark, Brother Junel. Napa ba ka diha? Oh. Sa 2 Pedro 1:20. Nga dili nato hubaron ang mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa kaugalingong pagsabot.
Mao nang ako makigsunan bisag pari nako. Wa ko magdala sa akong panabot atubangan ninyo. Kay dili ko gustong masalaag mo o mutuo mo sa akong opinion. Amen. Nana sa 2 Pedro kapitulo 1 versikulo 20. Muna ato pinangga nga igsuon ni lighot jud na as Marcos kapitulo 16 ngadto sa 18 Father. Nahibaw na ko sa sumpay ato. Kung tinuod kang disipulos Ginoo na may tao nga mo inom sa hilo, di maunsa. Nga karon, na may hilo, inom. Ikaw rin hinom diha. Kay di na mo igipasabot sa balaang kasulatan. Si Saint Augustine, si Saint John Chrysostom, niingon sila, kanang halas diha, nga mo paak, di na literal nga halas, mauna ang demonyo. Kanang iyang la, nga inyong mainom, nga di mo maunsa, maunang sala, nga nung di mo maunsa, tungod ni Kristo. Kay namasaylo na siya sa inyong mga sala. Marcos kapitulo 2 versikulo 9. Usa ka paralitiko ni duol kaniya, umingon, anak, tindog og naayo ka na. Og gipasaylo na ang imong mga sa. Mao nang igsuon din Mark, gipildi ni Kristo ang bitin. Dili kay mo hikap tas bitin. Hoy. Dili na mao. Ngano man, doon na di mga yamyam sad. Ginamit ang mga yamyam o orasyon sa usa ka bitin. Pero unsa may gisultis Ginoo sa Jeremias kapitulo 8 bersikulo 17, pagbantay kamo, nangingon ang Ginoo, padad-an ko kamog mga bitin nga malala nga dili madalag yamyam aron pamaakon kamo. So doon na di mga yamyam sad. Pero di ni literal sa New Testament mga kaigsunan. Kining hilo kang ipasabot din ni ang atong sala. Unang Sirak 23:1, kung makakita kag bitin, mudagan ka. Kaila ang mong bitin. Kung mapaakan ka, mamatay ka sa iyang hilo. Pero timan-i ang imong sala mas lapas bitin, kay dili kini makadaot lang sa imong lawas, makalaglag usab sa atong kalag. Mao na gipasabot Brad sa Marcos kapitulo 16 katos 18. Kung imo kung paibnog hilo, pagsulo. Kung imo kung paikapon og bitin, pagsulo. Kay ang bitin nga gipasabot diha, demonyo, dili literal nga bitin. Ang hilo nga ipasabot diha, dili literal nga hilo. Inaabitay dito sa Cebu, nga nagsunog siya sa kagalingon, kay banhawon kuno siya sa katulong adlaw, hangtod karon wa pa jud mabanhaw, natigbak. Ngano man nasubraan pag-interpret sa Biblia. Unang Brad, maluoy ka sa imong kagalingon, kaluy imong kalag, kaluy ang mga tao nga nalitag sa imong anting-anting, matud pa sa Ezekiel 13:18-20, wag tanga na tangtanga na karon dayon. Dili si Father Darwin ang nagsulti ni Ana, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Labaw pa siya kinaadman kay kanato. Munang ang tao nga mapaubsanon matubos, ang pagpaubos makatubos, ang pagpataas makaimpas. Dili ko gusto Brad nga maimpas ka. Mao nang ako jud gibasa nimo ang pulong sa Ginoo, dili pulong ni Father Darwin Gitgano. Ngano man kun imo kong questionon nga akong pulong, samot nag imo kong questionon kung ako lang pulong. Kini pulong nas Ginoo. Wa na tay katungod mo question na ini. Kung dili mo gakos uban ang kabapaubsanon, bisan pa sakit sa atong kabubuton. Truth hurts, but doesn't harm. O na nga nganong nitindog ko kini tungod sa gugma nako sa mga antingero. Tungod sa gugma nako sa albularyo, mo nang akong gisulti ang kamatuoran, dili ako nagdumot sa mga albularyo. Ngano man mga buutan sila. Pero Satan is master of deception. Salamat for your 5 minutes rebuttal or conclusion or final statements.
O karon para sa laing 5 minutes nga tong yatag sa rebuttal or conclusion gikan kang Brother Denmark Abing. Your 5 minutes rebuttal starts now. Maing gabi, dalaygo ng Diyos sa tanan natong tanan. Ako na pong termino. Di pa matapos ang 5 minutos, tapos ning debatiha. Pamatud-an sa among tema, ang gahom sa albularyo og mga anting-anting, iya sa Diyos, makita sa pulong og sa buhat, sumala sa yang Biblia. Sumala sa referensya, Biblia. Parte in tawong panalipod sa akong kaatbang, nga magsulor akong inom, pamatud-an makita sa pulong sa buhat, talawan og bakak ang iyang gipamulong. Dili siya makahimo sa among tema nga pamatud-an sa pulong sa buhat, makita gyud. Tapuson ko ning debatiha sa dili pa mahuman ang 5 minutos. Hebreo chapter 6 verse 16. Kon ang tawo manumpa gamiton niya ang ngalan sa labaw kaniya, og ang panumpa maoy magtapos niining panaglalis. Pero didto pa lang talaw na. Mga paak sa kubra na makamoy lana ang inyong kinalabwan. Pamatod ano makita sa pulog sa buhat. Ugma, wa nay debate. Magkuyog tag pamatud-an sa pulog sa buhat. Ako maning ribatal. Duha lang or tulo ka klase ang akong hagit. Pamatud-an man sa pulong sa buhat sa tema. Isayas 43:2. Mag-uban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan, og dili ka malumos, inigtabok mo sa suba, inigagi mo sa kalayo, dili ka mapaso o lamyon sa sigan ini. Butbuton baka ni si Isayas nga gisugo man o gipadungog na ining pulunga. O banan ko ikaw bisan sa kinalamnan, sa subag sa kadagatan, basta kalam ng tubig. Og lata sa ibabaw sa kalayo, di kalamuyon sa baga sa kalayon ini. Gibuhat ko na 5 kasakong uling gibubuag gasolina. Win or loss na nanalipod na ganina ang akong kaaway. Pamatud-an nato kung tinuod kang naas ka matuoran, pulong og sa buhat, imog yung ipakita. Unya karon sa Hebrews 6 verse 16, kung ang tao manumpa gamiton niya ang ngalan sa labaw kaniya, ang panumpa mao'y magtapos sa tanang panaglalis. Tapuson ako ning debatiha. Surrender siya sa Marcos 16:16, gitagaan niya glaing katungod. Iya man tong panabot, dili man to ako. Naghangyo ang tanang katawan sa tibuok kalibutan, daghan kayong basir. Exercise daan una ng anting iruha. Karon dayon mag-live ta. Kung kapapusis ba ni o dili. Kay ang nagtakuban pod nga yawa, likod kaniyawa mo masayod. Labanan na ito ng mga espiritual na galing. Maalamon sa malaamon. Wala kayong alam sa espiritual. Ambot lang akong kaatbang kung naabay kahibalo. Among tapuson sa Marcos 16:18, ang motoo magpabunyag maluwas. Nabunyagan tanan naluwas. Apan ang dili motoo silutan, ay kadaghanan man motoo. Wala ma silute. Og mao kini ang timaan nga mabatunan sa mga motoo. Sa akong ngalan maghingilin sila yawa. Ako naghingilin, kini po naghingilin. Tabla. Manolti sila glaing pinulungan. Kamao po ni mulatin. Mulatin pa. Cross pater benedicte non dracosot mihidox non dracosit mihilox Latino. Kamao pod. Nakasulti po glaing pinulungan. Ako pod. Saltad be Cristo di mal dipinso del personas y armas es un tigo salvación. Dismisa amen Jesus supremos, Jesus Señor. Jesucristo entrega di corazón mortales mi Cristo alabados Jesus. Entregados la sa sacros cuarto de Jesus. Tabla, makasulti may glaing pinulungan. Susikans na lang yun intahon. Paghuman, makakupot sila mga halas, makainom og
hilo, dili sila maunsa, itapayon nila ang ilang makamot sa masakiton ng mga ayo. Nanambal na po ni. Nanambal po ko. Pero, sa pagkupot og bitin og magpapaak mi, ugma, di pa man nimo uli, dirara ko. Pakit-on tamos tinuod nga albularyo, nga gipamatud-an ni Marcos, kung tinuod sulugoon siya sa Ginoo. Magmilagro ang tinuod nga Santos. Dalay ko ng Diyos maing gabi, kana ko'y pamatod. Ugma, kay naara ko diha. Wala na? Ugma sa Isayas chapter 43 verse 2. 5 kasakong uling bubuhag gasolina. Hagiton ko ang tinuod ninyong tagapagtanggol. Magpapaak may bitin na ang mga mutya sa kong lawas. Paak sa iro, paak sa bitin. Diha niyo mapamatud-an. Tambalis inyong lana. Okay, palakpakan na to mga kaigsunan. Ting sulong from Cotabato. So, salamat kitang tanan nakadungog sa ilang mga gisaysay, sa ilang mga katarungan. O karon ang atong himuon mao ang pagpasalamat kanila nga diin bisa na ay wala sa atong gihimo. Wala tay gihatag nga Wala program. matay gihatag diri nga naay pangutan nagikan sa gawas. Sige, pangutana, dawat na. Unsa depende ra nato. Okay. Na? Unsa man okay ra mo atong buta extension? Kutob lang taog 7:30 ha. 7:30 ang pangutana. Sige, Archie. Adoro boss, ayo dire. Ayog saka. Ato lang tayman ang sa tama. Kinahanglan nga aduna tay Ang oras. 7:30 ta kutob 7:30 aduna laman tay 39 minutes, no? So ako may magbuot kung kinsay una nga mongutana ha. De unya na ako ray magbuot kay para dili kay ta mayagaw ha kay sila ay una nga nisaka dire og mo ni raise og pwede ba mangutana. So akong ihatag ni Brad Roland, ikaduha si Brad June, ikatulo si Archie, Brad Archie, ikaupat si Kokoy, og ikalima si Brad McJord. Sige, unya sunod mo ha. Sige. Okay. Akong ihatag ang microphone. Palihog ko, bro, palihog ko. Ako ihatag ni Brad Roland. Kinsa may mangutana, kinsa mauna, ako magdubag o kani? Mayong gabi, akong pangutana alang kang brother Denmark. Unya ikaduhang pangutana di Brad unya na ano sa una ni Brad Denmark no. Pila ka pangutana ni duha? Okay. Brother Denmark, mangutana ko kay giangkon man nimo nga duna kay gahom sa pagpanambal. Di ba? Tinuod ba nga duna kay gahom gyud sa pagpanambal mao man na imong testimonya dire. Akong pangutana ingon ani. Disaman kagikan o gahom brother sa imong pagpanambal nga minggamit ka man og mga materyales disa kagikan o gahom. Tubag. Lucas 10:19. Pamati kamo. Gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin og sa mga tanga sa tanang gahom sa yawa og walay makaun sa kaninyo. Diha nagsukad ang gahom. Natubag ang pangutana. Salamat sa imuhang tubag. Kay balo ba ka Brad nga kana ikaw ba'y gisulatan anang Lucas 19? Nasayod. Ikaw mo'y gisulatan ana? Dili sa tibok kalibutan na alang sa tanang katawan. Ikaw ra pud bay tawo sa kalibutan. Nga mangutana kanako ana. Sige, duha ra may pangutanan no. Okay. Si brother ayaw ra ng kabahig ug Junel. experience ana. Okay bro. Brad Junel, akong pangutana ani bro. Kanang pag-ingon nimo og ang albularyo nagsugod sa wala pa ang Kristyanismo, sakto ba? Ang albularyo gasugod gyud na sukad pagsugod sa
kinaunahang tawo nga kanang nagsakit ang kinaunahang tawo. Dili, wa mo tunong. Sige, imuhan po ng tubag, no? Akong sabot kay imo man ang giangkon kaganiha nga sa pre-colonial era, wa pa ang Kristyanismo. Akong pangutana, ay kaduha ba, ang akong pangutana na, diha na bagag sugod na ang albularyo. Sa una pa, Wa pa ang Kristyanismo. wa pa'y Kristyanismo. Okay, sakto. Ang traditional healing man gitawag nag traditional ron, pero di man yun na traditional gasugod. Mangutana ko nimo. Sukad nga na Di tayo pa, kaya Okay na, ako di katungod laman. ng mangutana. sukad dunay tawo nga nagkasakit ang traditional healing gasugod. Pwedeng gikan pa na ni Adan. Wa pa may mga doktor dito sa ano, wa pa may mga pari atong panahon na dinha gasugod ang albularyo gikan sa herbs. So unsa may maduulan og magdaot ka sa una, muadto ka sa kalasangan sa gasa sa Ginoo, manguha kag unsay ikatambal para nimo. Wala hingabot ang sakit sa mga tao pag-abot sa Kristiyanos, pagtukod sa Kristyanismo. Daan ang may tao ato, gadaot na daan. Pagkasala lang ni iba daan, hingsulod na ang sakit sa tao. Sige, Next. Paluap, pangutana, paluap. Giangkon man nimo nga diha nay parambalay sa una nga gitawag og albularyo sa wa pa ang Kristyanismo. Kahibalo ba ka o wala ka kahibalo? Og disagikan og gahom katong mga albularyo sa kaniadto nga wa pa ang Kristyanismo? Disagikan to nila kuha? Kabalo ka na wala? Nahibalo pud ka kini Brad. Dapat tubagan ang pangutana. Kahibalo me. Kaya ang- man gikan. Sa Ginoo, asa man gikan ng herbs? Sa Ginoo man na, nahibalo po ka Brad. Kini, balikan ko po na. Ang sukaranan sa Sibahang Katoliko, usa ka albularyo, nanambal siya, gitawag po siya giyawa sa mga Hudiyong mga pari sa una, gipalansang sa cross. Albularyo na siya. Yawa ba ng Ginoo nato? Tigpatutukod sa simbahan? Gitawag ng yawa sa mga religyoso sa una. Ang nahitabo ron, history nga mi balik. History nga mi balik. Murag wa mi makugang aning nahitabo ron. Kay mismong ang mga religyoso sa unang panahon, mo'y gapalansang ni Kristo. Wa mi nakugang ani, bitayon o papriso mi. Di mi masurpresa. Kay ang nahitabo ron, nahitabo na sa una. Okay. Unay pangutana, pre? Okay, sunod nga mga tana. Okay. For 2 questions, niya, kung na mag-follow up, pwede ra. Duha-duha kada isa, no? Duha-duha kada isa. Ikaw sa Brad, Dinmar? Brad Dinmar, imo kong gihagit si Father Darwin kaganiha nga, ito yung mga literal nga pagsabot. Nag-explain naman si Father Darwin nga, dili literal ang atong pagsabot. Mo itong gibasahan ka og atong Pedro nga, lawom nga kuan ang mo pasabot ang simbahan dili ikaw. So imo man gipasabot o galingon man to nimo opinion, di man to tingog sa simbahan, imo kag Katoliko ka. Pero kung Katoliko pa unta ka, maminaw upunta kag simbahan dili ang imo. So man ko pangutana, gitintal man si Jesus sa yawa, kung Dios ka buhatan ning bato nga pan. Ang buhat sa yawa iyang pulsahon ba? Yang pulsahon nga iyang kaugalingon. So mura dili ba ka ng imong punto nga paghagit ni Father Darwin tungod na sa garbo nga mounay sentro sa yawa nga iyang ipaila nga labaw siya sa Dios. Nga imong tintalon ang Dios. Unsa man imong pangutana? Unsay pangutana? Na pareho ba mo sa yawa nga mo tintal sa Dios? Nga iyang iproba nga ako ni gamhanan ko ako. Ang yawa ba? Asa man ang pangutana na? Dugay lang human. Pareho ba mo sa stand sa yawa nga mo tintal niatong nasa sa Mateo 4? Tubag, tubag. Oh, tubag. Di ka masuko sa kong tubag. Dili masuko, Brad. Di ka masuko ha? Oo. Anong sugoon man kunin mo pagpailag yun sa yawa nga parehas mo? Og ibalik ko na nimo. Ngano nakasulti man ka ana, nakahukom ka? Dili ko hukom kay nabasa man. Ay, Nabasa si man. Kristo wa maghimog milagro alang sa mga dili tumutuo. Sayod ka. Sumao po si Father Darwin nga giingna na kaniya Tungod sa kulang pagtuo, di man Dili mahimo. na ako pagtuo. Gipakita ka sa tinud nga meaning sa puison, pero wa ka kasabot. Okay, okay, tubag, ikaduha na lang. tubag. Sige. Duality.
literal o spiritual. Kung naay spiritual naay material, ipamatod ang spiritual, ipamatod material. Kaya nimo. Mingon ng Ginoo. Literal man no. Di pa sige. niya usa ingon ng Ginoo kun ang imong Ikaduha kamot pa ko na, ikaduha na. Di, ang imong kamot nakasala putla na imong putlon. Asa. Ingon ng Ginoo kun ang imong tuong kamot nakasala putla na kay mas maayo kanimo nga mosaka sa langit Tubag. nga usay kamot kaysa Tubag. buhay kamot nga sa putlon nimo. Potlon ako kung mukuyog ka. Pamatudaan sa pulong sa buhat. Karon na yun. Why conditional? Ingon Sunod, pagkatana, sunod. Last para nimo ha. Ingon ka katoliko ka. Oh. Ingon man na diya sa 1 Timothy 3:15 mingon siya, the church is the Ayaw Inglisa. Okay, ang simbahan mao ang haligi ug sukaranan sa kamaturan. Gipalayag sa simbahan ng kamaturan, maminaw ba ka? Sige. Mutuo ba ka? Tubag. O tubag. Duha ko'y tubag ha. Duha man. Duha, sige. Sige. Kung paturukanan pa ang inyuhang Sudi di ay, wa ka mo. Tapa. Sige. Mutubag sa ko. Kung inyong basihan, simbahan nga tinod patukuranan. Asa tukuron, pakita sa kwa. Biblical verse. Sige, kana ko. Sige. Challenge ko na nimo. Kung patukuranan mang jud. Ako ipangutanan nimo. Ikaw mo tubag. Nasa balay man eh. Tapa. Karon, dire mahagit ka. Sige. Ayaw lang hagit Asa lagi. tukura. Ayaw lang hagit kay. Nagsaligwa ng Mateo 16:18. Asa tukura be, kung patukuranan jud. Bro, ang pangutana is, ang simbahan mo'y haligig sukaranas kamatuuran. So, ang simbahan di ay mo'y haligig sukaranas kamatuuran. Ayaw balusi og pangutana, disaan natukod. Ang imong itubag is, kung ang haligig sukaranas kamatuuran, imo ba siyang uyunan nga daa ang kamatuuran? Ayaw ing na nga, asa natukod. Ana ba? Atong hatag na po sa uban na pangutana kay murag dagto. Napaisa ro. Dita, tura man to questions. Di kada usa nila. Sige, sorry. Okay. Giganahan dyan mo. Subada. Sige. Sige. Hadlok man lagi mo pamatod asa tukuron. Dili. Na ako'y bersikulo. Di bro. Ang kuan nimo bro is dili man na siya ingon nga kanang ningon ka nga debate nimo, iribat nimo. So ang imong ang pangutana lang ay nga na. Ang pangutana is ang simbahan man ang haligig sukaranas kamatuuran muuyon ba kani nga siya ang haligig sukaranas. Uyon kay ko pero clarify. Sige. Asa tukuron. Nakoy verse. Dili lagi ningon nga asa tukuron. Hadlok ko. Dili bro. Ay sabo. Sige, ako na lang yan. Sige bro. Para magdaog ta. Ningon magkatoliko ka. Wa may problema. Katoliko ba gyud ka? Taga tinuod ba? Kayo mo ra magdi ka katoliko imo tinubagan mo. Tinuod oy nganong Katoliko ka? Sige. Ano pagsun man ko nimo? Sige mo ra to kay ngano man ang imong tubag di katoliko. Bisan. Asa tukuron be mangutana po ko. Bisa ikaw lang. Asa tukura tagay ko bersikulo. Ako imo problema kung di ka kahatag. Di ko kahatag. Di ka katubag. Asa tukuron? Dito sukaranan ni Pedro. Asa na lugar ha? Matthew 16:18. Asang lugar ha? Ano ka? Wala'y mabasa. Jerusalem ang giistoryan. Pero wa. Ako kang tagaan. Sige tagay. Unsa man ni makaidebatin mo ino? Ay wala ay sa problema. Sige. First time. Bro, tagay pagtubag asa sige, tubagan lang ba, tubagan. Ayaw. Ugman na lang bro, kanang kita duha. Ayaw. Dire. Live. Tubaga. Sumipyat ng inyong patukuranan. Sige. Tubagan lang kay para mahumanta. Sige. Sige, hulat lang. Sunod si ay ka Brad si. Dire Brad si. Kay di kahuman ni Brad Paul si Giovanni, si Brad Paul, Giovanni, ako may katapusan. Sige. Tubagon sa nako. Bro, ay singit. Sige. Jerusalem imo ha? Asa tukuron si piyat ni sila. Kulang pas pagtuon. Ay saba mga Ay saba paminaw mo. Kamu ba di pa mo. Talagsaon kay ni Mindanao pa ko gikan, tagay higayon. Sige. Bisa kanto buntag pa ta. Sige. Sige ha. Nindot kay friendly dialogue. Pag mabasa na ako, Roma inyong gusto, ako lahi. Di Jerusalem ito yung Micaias chapter 4 verse 1. Apan sa ulahing mga adlaw, mahitabo ang bukid sa balay ni Jehova. Pagatukoron ibabaw sa kabukiran o pagabayawon ibabaw sa kabungturan. Wala si Jerusalem. Bro, ay sabo ha? Ay sa. Ako sa.
Ay, sa? Tubaga sa lang. Jerusalem, wa na labing habog taas nga bukid dito. Naanas land of promise of Mindanao. Labing habog taas nga bukid sa ulahing mga adlaw. Asa inyong Jerusalem? Ha? Okay. Okay na. Okay, mao na to tubag nimo, bro. So kung si Kristo nagtukod sa New Testament, nidagan siya Old Testament. Okay So, ba? na New Testament, si Kristo nagtukod. Unya ikaw kay dito kanikot sa Old Testament. Sige, Bad So, Kaloy. wa masigo. Humana So, kaya karon Ang ako Bad Kaloy, nihatag tumoy na ka. Si Brad Archie ako na po nihatag ni mangutana. Brad Archie. Si Archie. Sige, mangutana si Brad. Okay. May Tulod, gabi duha sa ka pangutana, Che. Duha ka pangutana. Okay. Kini ilang gahom igsuon ni Reverend Darwin Kitgano o gahom sa albularyo, parihara ni sila. Karon mo tanak ko nimo, brother. Okay. Disagikan ang imong gahom. Sige. Katoliko ka, brother? Okay. Okay. O mo tana, nagtuo ba ka og ribulto? Doon na ba kay ribulto nga gituhuan? Tubag. Tubaga. Ang gianhin namo diri nga tema, anting ay sa ko anang ayaw kong atake agribolto. Lagi akong boto sabot. Ayaw, di ko mudawat na. Ang Okay. dawat ko anting og albularyo. Okay. Relevant sa So niya. di ka, okay, di ka madawat. Asang okay. gahom, tubagon ako. Okay. Sige. Asa imong gahom? Gikan sa Ginoo, gikan sa Yawa. Ako ipaprobe ninyo sa tibuok kalibutan. Nga kining gahom sa albularyo gikan sa gahom sa Yawa o kining gahom ni Reverend Darwin Kitgano nga exorcism gikan sa Yawa sumala sa Biblia nga atong mabasa karon. Okay, 1 minute. Pangutana. Okay, mutana ko. Asa gikan ang imong gahom? Gikan sa Yawa o gikan sa Ginoo? Tubag. Oh, Bersikulo ha. bersikulo. Lucas 10:19, pamati kamo, gihatagan ko kamo gahom, aron makahimo kamo sa pagyatak sa bitin sa mga tanga tanang gahom sa yawa, walay makaunsa kaninyo. Lucas 21:15, kay hatagan ko kamo igsusulte, og kaalam nga walay usa sa inyong makaway, nga mga tubag niini. Okay. So layo kay tubag. Apa nang gingon sa balay Next kasulatan? question. Okay. Sunod pangutana. Okay. Mo kansa og gamay mo kansa. Mo ipasay sa gamay. Paak. Gipadayag ngoy 20 og ang uban nga wala mga matay sa hampak sa kalibutan. Nga nagpadayon sila sa pagsimba sa mga yawa. Asang yawa? Sa mga binuhat sa kamot sa tawo, sa lapi, bato, kahoy o tumbaga nga wala maginulsol sa inyong mga sala. Pangutana, second Premise question. na ko. Second Okay, question. pangutana. Midawat ba ka og bayad sa imong pagpanambal? Midawat kag bayad o wala? Usba. Nidawat ako. O midawat ba mo og bayad sa inyong pagpanambal kamo nga bularyo? Bayad mo og Tubag. bayad o wala? At bayad. Tubag. Pressure naman kay ko. Tubagong ko na sa sitas. tubag. Pero walay bersikulo ha. Pressure man ko. Ang ingon ni Kristo, nakadawat ka mo nga way bayad. Panghatag ka mo way bayad. Wa mi naningil. Pero nga pangayo mo og bayad. Wa gani nakadawat ka mo nga way bayad. Panghatag ka mo way bayad. Muna tubag. Imong gininay karon pero pangayo mo og bayad. Wa ko ni angkon. Wa kami angkon. Wa ko ni angkon na ingon ko. Panghatag ingon si Kristo, panghatag ka mo way nakadawat ka mo way bayad. Panghatag ka mo way bayad. Muna tubag. Ayaw okay. ko pangutan ag binuhat So mutana ko nimo. Amot. Doon na may gahom ng imong gibakos-bakos. Nga na gahom wala. Unsa may pangutana? Muna, na ba na gahom? Muna. Oh. Wa nay lain. Wala. Na. Usay gahom mana, itry ko no karon atubangan sa mga tao. Sige. Ninyo man nga exorcism. Pag mapamatud Ninyo man nga exorcism. Kaya man ka ninyo nga exorcism. Gamay lang sa Archie. Dili na to i-appeal ang ingon ana nga question. Pwede to bagon Paminaw na to ang moderator. Gamay lang sa Paminaw Bad Kaloy. moderator. Bad Kaloy gamay sa kung pasagda nato ni manay na commotion nga mahitabo. Ato na sing i-control. Tubagon lang ayaw nag challenge. Way challenge. Okay, tubagon lang unya ayaw na pagpangutan nga muraog padulong nga mohitabo ang pag-challenge na maka-create na Dili kasamo. ta pwede anang challenge kay ngano nahibaw ta na unsay Naay tubag, Brad. Naay gahom. Di ka masuko sa akong tubag. Okay, ha? Kaya ni mo patay kung higot ko ni simong liog. Naay bersikulo. Naay tubagon ti ka. Naay bersikulo. Ang gahom ani kaya ni mo patay basta ihigot ako simong liog. Patay ang gahom ani. Basa. Karon makatilaw mo sa tinuod nga alagad. Dara tubagong. Tubag. Tugote. Sige. Padayon kay way ni object. Lucas 19:27. Sa tanang debate muna akong gidawgan. Wala mo masayod.
Basta ikaw, pildi na ka. Ako mamatunan, patay ang gahuman mo, patay. Basta, basag ka ng, sige, tubag. Lucas 19:27, paminaw, tibo, kalibutan. Og mahitungod ni ining akong mga kaaway, si Kristo mingon, nga wala mo buot, nga ako'y maoy maghari kanila. Dada sila dinhe og patyak. Sunod kang kukoy. Ninyo sila sa akong atubangan. Patay ang gahumanig, ipahikot. Naay bersikulo, si Kristo nag-ingon. Dada sa akong atubangan og patya silang tanan. Daog na ka. Okay, next question. Ayaw pag gamit Okay. lain. So, Tadwala ka pangutana. kini siya magod. Okay, isa pa Archie. One question na last question na. Alas question ha. Last na kay. Sige. Line mo matagan. Okay. Wala ba ko'y pangutana? Pero sa tinod Laigson, ang tao nga magbaton sa ribulto, iya sa demonyo. Ay, wala na dire. Okay, pangutana. Tubaga lang. Unsang patrona abyan ang imong gihuptan karon? Ha, unsa? Unsang kinsa nga abyan or patron ang imong gihuptan karon? Naman kay ribulto. Di ko motawa kay ribulto. Kaya ako sa una, brother, nagbaton po kong abyan sa una. Unsang santusa ang imong giabyan sa unang panahon? Karon. Tubag. Tubag. Kinsang santusa? Ayaw ko pugsa kay wa ko'y santos. Kinsang ribulto ha? Wala ko'y ribulto. Wa kay abyan nga gidala karon. Tinuod nga tubag sa Biblia. Di siya mo tubag. Ang Diyos mismo. Ang Diyos mismo mo'y tinuod nimong gabay. Tanan. Sunod kang kukoy. Gigabayan sa Diyos. Makapangutan na lagi ka. Ay, pagdali. Okay, sunod pangutana. Kalma lang gamay kay kung di nato ni klaro basig mahimong samok. Okay, next question. Another nga mangutana. Mayong gabi na itong tanan niya. Sige. Duha man ni sila bro, bahinting. Duha ang pangutana. Duha diri. Ari sa ko kang bro, Junel, kay murag, relax sa bro, Denmark ha, relax sa. So, first two questions kang Brad Denmark. Ang Sige. akong pangutana bro Junel, nikutlo man ka diha sa Sirak 38. Bro, relax sa lagi bro, relax sa. Bro Junel ako mangutana. Nikutlo man ka bro sa Sirak 38:1. Sumala diri sa nabasa sa Biblia, Douay Rheims version, honor the physician for the need that was him. Sa ato pa physician. Ang imo mang barugan ganiha, herbalist, karon ang pangutana, parehas ba ng posisyon ng herbalist, parehas o dili? Nabasa nimo ng tibuok Sirak, unsa may binisay? Di, bro. Dili, ang pisisyan, unsa may binisay sa pisisyan? Dili, Sirak, akong gigutlo, bro. Unsay binisay sa pisisyan? Ang akong, nangutana sa ko, bro. Ako nangutana nimo. Ako nangutana. Binisay Katuo kag na ay medical doctor panahon si Sirak. 176, wa pa institusyon adto. Wa pa imdi 18 centuries pa na ay kuan diri gani sa Pilipinas ang pinakaunang doktor 1990 kuana 1990s na 1992 gatuo ka ng Sirak nga para 170 BC mo na medical doctor na wa pa hospital na panahon na. Osbon na ako pangutana bro. Osbon ako para klaro. Sumala sa Sirak, ikaw may nikutlo bro, ayo ko lecture kay gikan man ni sa imuhang pagteaching ganiha. Nagtudlo man sa mga katawhan mao ra pud ang imuhang gisulti mo gibasihan. Mo na pangutana bro. Ay sa mangutana sa ko. Igo ra mo ka mangutana. Sirak 38:1 sumala sa Douay Rheims version gikan sa Hebrew, Aramaic, Grego gihubad ngadto sa English. Suma sa 38:1 sa Sirak, unsay mabasa? Herbalist o physician? Herbalist na. Kita kagagamit og tambal. Basaha ang Sirak City 8. Sirak City 8, basaha. Yang yun ni Kokoy nga basahon ko no ang Sirak 38:1 sa English version, Douay version. Ay kanang kuan bro, kanang lang kuan no? Kanang naang padre. Kana. Kana pads. Sirak 38 bersikulo 1, City. Lungaga na lang nako, tabangan ka na Kokoy. Ikay basa. Sirak 38 verse 1 and 7. So, sa English basahon? English man eh. English. Basaha, moderator.
English mo gusto? Ada may sirak. Unsa mga Bible mong gusto? Kana lang katalingbanon, kana. Kani. Kana. 38, 1 to 7. 1 and 7. 1 and 7. Verse 1. Tahora ang mananambal kay nagkinahanglan kaniya ug ang Ginoo mismo nagpahiluna niya. Verse 7. Ang doktor mogamit ini aron pag-ayo ug paglipay ang kimiko alang sa pagsagol-sagol. So niya ako man nagbasa. Unsa may binisaya sa doktor mananambal na gilaktawa na to ang Sirak 5. Wala ba kaniadto ang usa ka kahoy mahimo nga mapait nga tubig nga mahimong mainom aron ang gahom sa Ginoo mahibaw-an. Unsa may gitambal? Kahoy. Unsa Okay, ng kahoy? salamat. Herbs. Salamat, Unsa ng bro. albularyo? Herbalist. Salamat bro. Duha ra man pangutana mo na kaduha og katapusan pangutana ko ni bro sa ni bro. Ni kuan sa bro kana Junel. Karon bro tagaay lang kog meaning sa duha. Unsay meaning sa herbalist ug unsay meaning sa physician. Mao ra na ang pangutana. Unsay meaning sa herbalist ug unsay meaning sa physician. Ang herbalist. Preface pa to ha. Unsay meaning sa herbalist ug unsay meaning physician. Ang pangutana parehas ba ning duha o dili? Mo tay pangutana. Related sila. Ngano? Ang herbalist usa ka physician, Meaning usa ka sa director meaning. Mga usa ko meaning. O yan, usa siya moingog parehas ba oo dili. Iyang i-define unsay meaning sa herbalist o kanang physician. I-explain siya ba unsay meaning sa herbalist o physician? Mao man pangutana. Paano? Di man ta mo literal kay ang herbalist gikan sa word nga herbolario o as herbalist usa ka klase sa physician sa mananambal galing kay English man ka di ba sabot og Bisaya. Sige, ani na lang bro, tabangan na lang to. Mo search Dili. na lang ta unsay meaning sa physician o herbalist kay ganahan mag ChatGPT gamit og ChatGPT. Modern medicine na nanay di doktor anong panahon na. ChatGPT man eh, gamit mga ChatGPT. Di ba? Sige. Bro Kaloy, kita mo ka, tapad man ta. Physician. A physician is a medical doctor who is trained and licensed to diagnose, treat, and prevent illnesses using modern scientific medicine. Mao to dili wala pa. Ikaduha, herbalist. Unsay meaning? A herbalist is someone who uses plants, herbs, and natural remedies to help treat or relieve illnesses. Ang pangutana bro, parehas ba silang duha o pamaagi sa pagpanambal o dili? Ang physician ay mong parehas o dili? Ang physician ay di ang pangutana bro, parehas ba o dili? Parehas mananambal. Pero kini i-qualify sa nato. Padayon. Ang Sirak na anay medical doctor anang panahona. Modern medicine ng physician gisgutan license. Wa pay license atong panahon na sa Sirak ngano? Wala pay institusyon bisag bali-baliho nimo ang Biblia. Wala pay eskwelahan og mga doktor. 18th century sa una. Kanus ka mahimong doktor? Mag-eskwela ka og 6 months. Sa usa ka ga-practice mga albularyo pa na sa una. Modern medicine na Sirak pila pa na 176. Wa pa si Kristo ana. Nanay doktor ana. Okay, salamat sa tubag Brad Junel. Ari si Brad Dilmar sa pagpangutana ni Brad Kukoy sa duha ka pangutana. Unang pangutana, asa ba? Alas City 20, nalala tayo 8 minutes. Okay. Sige, continue. Nalala Si tayo bro 8 Kaloy minutes. sunod ani. Ako, bago ka mangutana bro, ako'y clarify ha. Naglalis mamuha ng physician o mananambal. Unsa joy term ninyo ana? Ako ba matud-an nga kana siya mananambal gyud nga mga literally nga herbalist. Basahang 14. Kami na. Sirak 34. Ate ba? Ako'y clarify. Abot sa 14. Masabtan mo ni. 8 minutes left na lang bro, 8 minutes. Ate ayo sa paspasan ako. Abot sa 14. Sirak 38 14. Wan niyo human nagbasa. 14. Ang pag-ampo sa usak nga mananambal. Dili na doktor nga lisensyado nga physicians.
At pag-ampos mo na malok, kami na albularyo. Okay na bro, manan na mi. Okay. Kita na pod. Natubag! Wa pa, kita na pod. Ikaw Ay. minitubag siya. Una pangutanan ni Mr. Moderator. Ato na klarohon lang nako ha kani una pangutanan nako. Kung tinuod ba ka nga sakop nga membro sa simbahang Katoliko, ang akong pangutana simple kaayo. Unsay meaning sa CCC? Unsay meaning bro? English man na, di ko gusto mo tubag. Anang ingon nyo nga, CCC, Catholic Church. Ayaw ko ninyo litaga sa inana. Dili man man litaan. napasihan. Pangutana ni sa usa ka Katoliko nga Sa membro. Sa man. Okay, lain na lang siguro nga pangutan. Ayaw na kay murag na. Ay, hatag na lang kung bro Kaloy. Murag O, musangko pero wala na kay nag- mo sa meaning bro. Ayaw na lang na Pagtuon, pangutan na bro, ha kay pagtuon. musangko na nagpahambugay. Ay, hatag na lang kung Kato Kaloy. kato na ilay mangutana. Giwave niya ang usa ka pangutana, ako lang mangutana sa usa lang. Sige kay one time na to 7:30 ra ta. Giwave man niya ang usa, ari ko nun ako Sige Brad Kaloy mangutana. So bro, kay spiritual man ka. Kining espiritu makita dili. Dili. So karon, kay dili man makita, kinsa man gyud kaha ang espiritu nga naghatag nimo kay di man makita ang espiritu. Kinsa man kaha gyud ang naghatag nimo gahom sa pagpanambal kay spiritual man ka. Tubag. Sige. Bahala ko yung bersikulo, pero nasa sitas, nas Biblia. Sige, tubag. Ang espiritus kamaturan, ang magsimba samahan nga langit noon, magsimba ka na ako ingon Kristo, o magsimba sa espiritus kamaturan, tubag. Unya Wala na. karon kay ang espiritus kamatuoran aduna may giingon diha sa 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 6. Kung kita iya sa Dios nahibaw kita nga ang espiritus kamatuoran anaa kanato. Pero aduna po'y espiritus bakak. Unsa man gyud klaruha kay duha ka espiritu, espiritus kamatuoran, espiritus bakak. Unya ang espiritu dili nimo makita. Unsa man gyud? Espiritus kamatuoran, espiritus bakak. Sayon kay tubagon. Sige. Gipapili ko nimo. O ang kamatuoran ako ang pilion, sayop dili. Kung espiritus kamatuoran ang imong gipili, bisan gani sa CCC, wag ka kahibaw unsay CCC, no? Katoliko kang dako. Bro, diha ko niyo tirahon sa ingon ana nga litag. Pwede Di, i-search na ko. katoliko man ta bro, katoliko man ta. Kahibaw ta unsa ang I-search na ko, panudlo sa kutagnan simbahan ako, katoliko. i-search na ko na. Murag na kaminos mo sa kapwa katoliko ninyo. Ala, kamuray mangunay sa inyong kapwa mo to, katoliko. ako nang ihatag, i-wave na ko akong pangutanan na po. I-search na ko, Ari na i-search. ko ihatag ni Brad. Tagsa na lang sila kapangutanan ha Tagsa na kay. Brad Kaloy tag-usan lang ka pangutana. Tagsa na lang. Apad? Siya mangutana? Dito ka kuang kay Padre. Lasa siya. Alas siya. Sige, ikaw. Bro, kiniwa bro, di ni pangutana pahimangno ang taka. Ayaw pagpasulim bro kung magpapaakas mga laang mananap kay mawa ng imong kuana bro. Once nga musunod ka sa sulim sa mga pare, mawa ang imong merito na sa imong kan bro. Basta musunod kay la. Unsay pangutanan nimo? Kay bao ka? Ikaw ra ba di ka mao mo nilatin? Unsay pangutana? Unsay pangutana? Pangutana ba? Direct. Mura na makagikabuhi. Unsa man ka? Mao bitaw bro, huwag kang ingnon. Ayaw pag maggamit ka Asay pangutana nimo. Dili ni pangutana pahimungno ang taka. Kay og dili ka mo Unsa daw, unsa daw? Kung magpasulim ka sa pare, unsa magpapaakag banakon, mamatay ka wala bro, mawa ng gahom sa imong bro. Ganyan na. Kanang pangutana, kanang Boses man eh. Dere, Brad Paul. Kanang- Kasi, Wala ang yawa. Kanang pangutana. wala may pangutana Wala mo na. bro, dili pangutana, Brad Paul, Brad Paul, siguro. Si Brad Paul, unya sunod si Giovanni. Last two questions na lang siguro kay wa na ang oras. So di pa ko mangutana kang Brad Junel, ang akong premise, ibasin ako sa nahitabo sa debate. As post-debate analysis, si Brad Denmark, as affirmative, imong katungdanan nga establish nga ang anting-anting iya sa Ginoo. To be fair, wa gyud ka kapamatuod. Si Father Darwin as negative, mao ang nakasupply og mga bersikulo nga ang anting-anting dulumtanan, ang anting-anting kontra sa Ginoo, ipawagtang sa Ginoo. Ang ako pangutana para kang Brad Junel. Ikaw Brad Junel, isip ka uban nga albularyo, muuyon ka ba sa giingon sa Biblia, agibasa ni Father Darwin,
ngang anting-anting gidulumtanan sa Ginoo o muuyon ka sa interpretasyon sa imong kaubang albularyo? Asa may kinsa may imong tuohan? Ang presentasyon ni Father Darwin ngang anting-anting dulumtanan kontra sa Ginoo, ipawagtang sa Ginoo, asa man ang imong dawaton, ang giingon ni Father Darwin o ang self-interpretation sa imong kaubang albularyo? Tubag. Depende sa tinubdan. Depende yun sa tinubdan. Parihas sa Santos sa Romano Katoliko. Akong i-clarify ako sa i-clarify Mr. Moderator. Ako pangutana ba? Kadto bang giingon? Kadto bang giingon ni Padre Darwin ba nga bersikulo ba? Wa ko mangutana sa imong opinion. Kadto bang mga verses nga nagkantar ngang anting-anting dulumtanan kontra sa Ginoo, ipawagtang sa Ginoo, mudawat ba ka ato nga giingon sa Bible nga gipamato ni Padre Darwin? O sa imong kaubang albularyo ka mutuo nga wala makapamatuod sa Biblia nga ang anting-anting iya sa Ginoo? Kini ha, depende sa tinubdan. Kay ang major element sa anting-anting mangutana. Di ko ang tubag ang pangutana, klaro ako pangutana. Ako balikon para makatubag ka klaro. Kadto bang gibasa ba? Di ba nagbasa si Father? Depende sa tinubdan kay duha may klase. Wala ko nangutanag unsa nga tinubdan kadtong gibasa ba? Di ba nagbasa man siya sa Deuteronomio 18:10 hangtod sa 12, Ezekiel 18:20, Micah 5:12. Nga ang anting-anting dulumtanan, kadto bang mga gipang basa sa balang kasulatan, imo batong dawaton o ang imong dawaton ang gipahayag sa imong kaubang albularyo nga walay bersikulo nga basihan sa Biblia? Mo lagi depende sa tinubdan lagi. Depende sa tinubdan. Ngano? Unsay may major elements sa habak? Binditadong kandilay ragikan sa pare, binditadong lokay sa pare, mangayo pami ang naghulisol gikan sa simbahan. Kung yawan una, sa ato pa yawan undi ay nang gipang blisingan sa pare, gihimo namong habak, kay gatuomi ang presensya sa Ginoo na ana, kay sagrado, kay binditahan sa usa ka pangulo sa simbahan sa Iglesia Katolika. Kung gikan di ay sayawa ng mga materialis nga among gikuha, dili na namo dawaton ug hunungon namo. Mao nay major element sa habak. Dip mo nang hingkog depende sa tinubdan. Gihimo na namo. So okay. Tungod kay gatuomi nga balaan na kay binditado o gibless sa pare. So meaning ang mga sacramentals nga gibless sa simbahan, dili intensyon sa simbahan nga himuong habak. Ang pangutana, kinsa may nag-ingon ninyo nga himuon ang habak? Tubag. Balikon na ako pangutana. Walay gasulti pag-bless sa simbahan. Pag-bless sa simbahan sa giingon nimo nga mga sacramentals, dili intensyon sa simbahang Katoliko nga gamiton ka ng habak. Miingon ka nga inyong gigamit ng habak. Ang pangutana, kinsa may nag-ingon ninyo nga himuon ng habak nga di man mao ang intensyon sa simbahan nga himuon ng habak? Tubag ang pangutana. Walay gaingon na, pero nagtuomi sa Ginoo. Dili i-qualify. Walay nagsugo namo, pero pinaagi na ugnaan ang materialisag. Gasali ug nagtuomi nga ang Dios uban namo, mao nang pahinungdan namo, gihimo namo na sama sa mga santos nga giludhan sa simbahan. Wala mi galuhod sa larawan kundili ang gilarawanan, kay duna may gibalaan man na. Mao nang pahinungdan namo og mga pag-ampo sa simbahan, kay gatuomi sagrado ang presensya sa Dios naa diha. Mao ring kampante mi nga bisan ang yawa dili mi daugon. Tungod kay ang Dios naa diha. So, klaro og tataw sa imong giingon nga ang simbahan walay intensyon nga ang maong sacramentals himuong anting-anting. Og kamo lang ang nagbuot-buot sa inyong kaugalingon nga himuon ka ng anting-anting. Sakto ko dili. Sakto. Okay. Mao ni mukan ko tubag ko gamay. Mao ni hingon si Kristo, nagapasalamat ako kanimo Amahan, kay gililong mo, gidayag mo
sa mga way alamag ang gililong mo sa mga makianad admanon. So, Dili tanan nga swito ta, pero dunay gidaya ka ang Diyos bisan sa mga way alamag nga tawo. Ug ang tanan nga gihimo ni Kristo wala mahisulat sa Biblia, kay kung isulat pa ang tanan bisan ang kalibutan dili paigo pagasudlan ni ini. so adunay pangutana Brad ni Brad Giovanni. Bro, may gabi ni Kuan kisay nga na kaning gawid og mic. Denmark. Bro, kaning ako bro pangutana is dili na ko makig-kuan ha, makig-challenge. Pangutana lang nako kung asa mabasa. Kay ang inyong tema pamatud-an sa Biblia og referensya. Okay. Gibasa ni Father Darwin, gibasa jud mao po akong gusto. Gibasa jud ni Father Darwin nga wala gitugot sa Ginoo ang albularyo og anting-anting. Gibasa ni Father Darwin. Ang akong pangutana, asa mabasa nga gitugot sa Ginoo ang albularyo og anting-anting? Sama sa gibasa ni Father Darwin nga wala gitugot. Karon ang among gusto lang ko mahibaw. Gusto lang na ako mahibawan og mabasa nga gitugot sa Ginoo ang albularyo og anting-anting. Kana ra bro, wala ko ba? Okay, tubag. Okay, dagay salamat Brad Giovanni. Ang imuhang giingon, asa mabasa ang mananambal? Albularyo. Albularyo ug anting-anting gitugot sa Dios. Balik ta sa sirak. Mao man akong tubag, wa makailabot ani. Pasidongge ang mananambal. Wala pa. Doktor aning kalibutana. Tribong katutubo pa, mga babaylan pa, albularyong tawag. Inig-abot sa 14. Ay nag-ampo sa mananambal. Kami na. Wala pa'y licensed physician, doktor ana. Ang sirak, basahan kanusa na sulat. Si Ben Sirak, anak niya si Jesus. 2000 pa katuig, bago nitungha si Kristo na sulat ng sirak. Asa mo mangita nga 18th century pa niabot, hantod 19th century. Ang mga licensed doktor. Kami na, kanuno-nuno ang tribo, mananambal. Tubag na. Ang ikaduha, unsa to? Anting-anting? Anting-anting. Na mabasa ba nga gitugot? Dili man kaha mo bungol. Sige. Ingon ko, dili literal mabasa. Pero masabot. Unsa may giingon? Sa Salmo 47:9. Dihugi ang taming, ang mga anting-anting, term, amulet, talisman. Pwede tawgon ana, charm. Taming, dito mis taming, mupahaom. Ayaw migbot sa mong tubag. Amo ning pagtulunan, among tinuuhan. Ako'y last pads kay ganina giwave man to. Okay rin may usa niya. Uwan pa bitaw, tagi lang kung panahon. Mayong gabi sa tanan. Nadungog naman nato ang mga pangutana, mga tubag. Aral ko mangutana ni Father Darwin. Mayong gabi pads. Unsa may imong ika-sulti sa ilang mga tubag? Kinsa may mga na Aspadre. Salamat kay bro. Converted ka Iglesia ni Cristo, no? So katong ilang gipanabi kaganina nga wa pa kunoy doktor atong basahon, no? Doon na ba'y doktor before Christ? Doon na. Ang nga niya si Imhotep. Siya may first recorded doctor. Oh. Okay, Bible og referensya ta. Salamat. Bro, dili na ka makapangutanan ako, kaya ako na may gipangutana. Asya bro, kay share pa may gikuan bro, siya pa man bro. Kaganina wa man ko mo sapaw ninyo, di ba? Taas naman kayo mo og time. So, ang ato lang ni adinhi 2600 BC pa. The first recorded doctor ay ang pangalan di ay si Imhotep. Therefore, katuyang ingon nga wa pay doktor di na tinuod. O gani ang pinaka sikat nga doktor gitawag siya father of the medicine si Hippocrates. Usa siya ka philosopher nya classical medicine jud. Dili nang kada bitong mga habak, no? Ito nindotong pangutanan ni Brad Paul. Unya katong iyang giingon kaganina nga before Christ pa niya si Hippocrates, Greek physician, 460
BC, wala pa si Kristo ani. No? Before Christ pa ni. O niya, Father of Medicine siya. So, katong inang gingon niya, wa pa'y professional doctor, dili ito tinuod. Dito tinuod. O niya, kanang Sirach, 38, doktor na, dili na albularyo. Wanang ako gipabinisaya niya kaganina, unsa may bisaya albularyo? Herbalist. No? In English man na. No? Sa ato pa, dili jud siya mahaom. Kay ang English sa albularyo, dili man doktor. O niya, ang gihisgutan sa Sirach, kung imong kumplituhon, doktor yun na siya, di na siya kwak doktor. O niya, ikaduha, si San Lucas, doktor, dili kwak doktor. Kolosas, Kapitulo 4, versikulo 14. Nya dugang pa, kato iyang giingon nga, literal jud kaayo. Ang iyang interpretasyon sa Lucas 16, 19:27. Nya kadtong wa mo dawat sa akong pagkahari, patya ninyo. Unang gisundan bitaw sa ni Brad John, na ampoy litra por litra. Nya kung nakasa imong mata ligwita. No. Mo nang dili lang to literalon ang pagsabot sa Biblia. Mo nang delikado kung ato-ato lang ang interpretasyon. Arita ni Origen, unsay interpretation niya? Church father niya, pare na ko ha, dili ko maghuna-huna og mo interpret sa akong kaugalingon. Yan naman, dili na kinaiya sa alagad ni Kristo. Kinaiya na ni Pastor Archie. Oy, nawa na. Salamat na. Nakaroon, unsa man ang interpretasyon sa atong mga bagiitang church fathers. Sa Lucas 19:27, ningon siya, the king is Christ and the enemies are not literal human being. So ay kuno pamatyan ning mga tawhana, di ba ka mapriso? Di ba? Kung sa may sultis Ginoo, ato i-context ang pagbasa sa Biblia, atong i-context sa sugos Ginoo, thou shall not kill. Ayaw ka mo pagpatay. Unsay pasabot day niya, anang iyang kaaway, spiritual enemies. Ang ipasabot nga iyang patyon, ang atong sala, evil thoughts, and demonic powers. Mo nang atong tumban ang usabitin. Mo na ipasabot, ana. So kung imo ng interpretasyon, makasunod ta niya, mahimot ang kriminal. Mo na nga, ato dyan yung ipasabot, no? Salamat ko ni Brad. Nga, gipa, ngutana ko, katapusan ng ngutana. Mo na nga, atong nakita karon kanang iyang challenge question, Marcos 16:18, dili na para sa alagad sa Ginoo. Matod pa ni Father Sikia, ang mga alagad sa Ginoo dili mohimog padayag sa ilang kaugalingong gahom. Motong gikutlo bitaw ni Brad John nga gi-challenge ang atong Ginoo ni Satanas. Challenge question man kung tinuod ka nga anak sa Dios. Kung ato po ning ikuaron, kung tinuod kang sinugo sa Dios, ana, dili mutubag ang Ginoo ana. Ngano man, ingon ang Ginoo, kay ang Ginoo kuan na garbo na. Unya, kining ato dinhi pagarbuhay. No? Kinsa may author sa garbo? Si Lucifer. Mo nang wa ta kakitag apostoles nga nag-showdown. Wala ta kakitag apostoles nga nagpa sikat silang gahom. Ngano man ang mga apostoles nagpadayag pinaagi sa ilang bertud. Maayo nga taras og balaan nga kinabuhi. Amen. So daghan kayong salamat ninyo sa inyong pag-anhi. Pasalamat ta ni Brad Denmar og ni Janelle, no? O nya, daghan kayong salamat sa atong moderator sad si Elder Ismail Bainting. Atong gas pa si pangpakpak, pasalamat na lang po ko ni Brother Kaloy nga nag-andam din sa sound system o sa mga kausa, mga Batman, kausa, no? Nga ni adin ni karon, ni uban ka nato, salamat kaayo. Og sa inyong tanan, nga pasensya na masunod, adto na ta didto, nga akong i-congratulate ang kadasig ni Brad Denmar, kay mo na ikong ganahan, no? Og kadasig pod ni Brad Janelle, no? O kaninyong tanan nga niya din ni karon, atong pakpakan ang tanan nga niya din ni karon. Dalaygo ng Dios o ang Dios nga makagawom sa tanan mag-uban natong tanan. Amen. Bisan magkalain ang atong opinyon o baruganan, ang importante puno kita sa respeto, puno kita sa paghigugmahay. Amen. Last panalangin.
So, unsa man? Picture.